Hello mga ka-listeners, kumusta og maayong adlaw sa tanan. So karon ato nang kanang i-upload ang kuanon drama nga naugkat nga kasilag part 4 na no. So karon di na jud ko maglisod ani kay makabasa na ko sa inyong comment no kay na screenshot na nako inyohang mga kuan, mga komento. So di na ko magsuwat ba so naggaan-gaan ako ang kuan kanang trabaho no kay di na ko magsuwat ba nya sa storage sa cellphone og gaan na. So daghan kayong salamat gyud og ni Ma'am Life Journey, balikon ako, shout out Ma'am Life Journey no, salamat kayo. Og shout out sa ni Ma'am Gisoli no, og ni Ma'am Grace Blanca Flor SPG no, og kaninyo tanan nga mga ning tabang no. Di gyud po na makalimtan no sa mga sauna, sila Ma'am Cecil Ruben, sila Ma'am Bell no, sila Kitty Garcia, Chelsea Cadayuna, si Mama Malia no, ug sa katong dili magpamensyon no, daghang salamat gihapon no, ngay di man ta mo makapadayon kung wala mo no nga mga ning tabang. Salamat kayo ninyong tanan mga ka-listeners no. Ug karon magbasa ko sa inyong komento mga ka-listeners no. Nya ako pasensya kayo sa mga kasikas yapos palibot nga kusog kayo ning record itong video karon no. So akong gigamit og video ang karaan gyapon no kay naman diri na ko na pasa ang screenshot no. Nya wa pa pud ako mabalhin akong account dire. So mo na nga kiri akong gamit nga video kining karaan pa. Kay upan ako nabalhin dire ang mga account nako ba. Nya karon magbasa ko sa comment no. Ang unang comment si kuan, si Darlene Sumagang no, si Darlene Sumagang ni comment siya og thanks sa mga download makalingaw jud DWHP no. Salamat Darlene Sumagang no. Unya si kuan Annalyn Samson, salamat aning part 3 aning naugkat na kasilag idol dyan. Magulat na pug ko sa part 4 idol. Salamat kaayo sa shout out idol and God bless you always. Nya napa po siya laing comment no, ha habang naminaw ko sa mga pa shout out idol, nagkatawa ko sa reaksyon nimo sa iring. Ha good job rig hapon idol. Love you idol sa imong pahalipay sa sama namong tigpaminaw. Salamat kayo Annalyn Samson no. Nalingaw din mo sa papaminaw sa mga drama ba no. Salamat kayo. Yeah. Nice to hear that. Nice to hear that. Yeah, si Emerita Vlog, salamat kayo sa upload. Salamat nimo Emerita Vlog no. Yeah, si Ma'am Gisoli no, thank you sir sa part 3, always waiting for your upload. God bless us sir no. Salamat kayo Ma'am Gisoli no sa imuhang kanunay pagpaminaw sa imong pagsuporta no. Nya karon mga listeners, murag gyud ko gisubawan yun, nagsugod na ako ang murag sipon-sipon. Ano nga medyo labad-labad ang ulo ba. Pero sige lang mga listeners, laban lang gihapon no. Sigwa tay kontra, laban lang gihapon. Si Mama Angie di binagrasya pa positibo no. Laban lang gihapon, kisa itong kontra. No? Tawa ko atong ihang TikTok ba. So laban lagi apon ta bisan pa man sa mga kuano, mga problema o mga suliran no. Kini akong suliran yan na. Laban lagi apon ta salig sa Ginoo mga ka-listeners. Unya shout out ni Angie di Binagrasya no, kanang laban lang gihapon. Ampo kanunay no kay murag kita ko sa imong post mga murag na kay problema no. So ampo lang kanunay sa Ginoo no, Angie di Binagrasya no. Di magpakawa sa paglaom no. Nya salamat sa imong kanunay pagpaminaw. Unya si kuan Jumar Buntilaw, Lods, pa-shout out ko sa akong mga igsuon nga diehard listener nimo og subscriber Lods, sila Timmy Buntilaw, Aljonre Buntilaw, Jose Buntilaw, Yaning Buntilaw. Pasensya kay naputol man. Wa man din ako ni ma-read more. Pasensya balik ko na to na sunod og shout out siguro. Comment lang balik no kay akong na screenshot yung napam na read more. Naputol hinuan no. Pero shout out nimo Jumar Buntilaw no, salamat kayo sa imong kanunay pagpaminaw sa imong mga igsuon no. Nya si Olin Helio, dul tong drama nga Give Heart dol nindot pud to. So pasensya kay no kay kining Give Heart wa ko ka pamilyar aning drama bay no. Wa ko pamilyar tingali gidrama ni nga nagtrabaho pa ko atong time ba kay wa ko ka paminaw ni bay. Mga ka-listeners, aning gi-request ni Olin Helio ba, Give Heart daw. Kung mo kabantay ani, sa man kano sa owner ba ni or bag open nga wa pa ma-air sa DWHP kay
ako kabantay aning drama gyud. Tingali trabaho ko aning tayma siguro po no, ako ka pamilyar ba. Nya Chuli Wongs TV, salamat sir, nindot kaayo. Salamat po Sir Chuli Wongs no. Nya si Gabato Revival Vlog, salamat kayo idol sa pag-upload kanunay sa mga nindot nga nindot kayong drama makapawala sa kalaay namo. Salamat nimo Gabato Revival Vlog. Nya si Wing Orasyon, salamat Lods, nahuman na lang akong gipaminaw pero wala pa ko nahuman paghinlo. Naapsan inong kas drama noon. Basi ni hunong-hunong ka kay nalingaw kas drama. Bitaw medyo kuan man gud puno murag wala kaabot 2 oras kape no kay kuan man ni siya gyud na may mga episode gud puno ani mga kalusanas nga na murag nakulang pud gamay ba mo nang ang oras niya murag namubo-mubo bitaw ana mga kalusanas no. Nya si kuan si Luz Minda, salamat dul nalingaw gyud mi diri sa akong mga kauban. Wag tang mga kakapoy. Once again, thank you and have a great day to you and God bless. So, salamat Luz Minda no. Nice to hear that. Salamat mga kalisinas no. Malipay yung mabasa na may mga amping. Pero may God bless no. Yan na no. Kay, kuan, makadasing ng mga komento no. Salamat kayo. Huwag sa labi na, yun yung mga comment. Huwag ka na mapasalamat no. Makadasing, basahon. Salamat kayo. Unya si Danila Gonzaga, daghang salamat sa pag-upload Sir John. God bless. God bless po nimo Danila Gonzaga, ug salamat kayo no. Si Ongol Toledo Vlog, sada ning dramaha idol samot na tuhuman sila kasal. Tsadaha lagi. Salamat Ongol Toledo Vlog no sa kuan ni tindahan pungko-pungko yung comment no. Kuan yay ko sinanggo kay ning dramaha mga kalisunas no. Unya si Annie Rose Kalunod, salamat Ludi sa mga drama. Salamat po nimo Annie Rose Kalunod no. Hindi si Jumar Buntilaw, salamat kayo Lord sa pag-upload. Keep up the good work. We are support you always. Salamat Jumar Buntilaw no. Nice to hear that. Unya si Roger Villegas, thank you boss. Nadunggan jud nako ron imong shout out always gahulat sa mga sumpay boss amping. So salamat Roger Villegas no, og shout out nimo pagbalik no. Nya si Annalyn Samson, salamat idol sa sumpay aning tindahan pungko-pungko part 3. Salamat po sa pag shout out idol amping always idol. Nice to hear that. Takdan tag dunong breaks mga kalisinan no. Salamat kayo Annalyn Samson. Nya si Miriam Rostria, karon pa jud tawon ko nakapaminaw boss kay busy kayo diri sa among dapit. Hihihi. Kumusta tuod boss amping diha Bernie og God bless. So, salamat Miriam Rostria no, og nice to hear that. Salamat kayo no. Nya si Ma'am Grace Blanca Flor, okay lang nagpaghot okay lang nagpaghot ang iro sir. Mura ra pud ko naa sa Pinas. Wala man gud iro diri sir. Mao ba ma'am, salamat kay ma'am no. Sa kanunay pagpaminaw sa pagsabot no signay mga kasikas mga kasaba no pero minaw jud mo gihapon ba sa ato mga pagbasa sa komento no. Salamat kayo Ma'am Grace Blanca Pro no. Nya si Labi ko, mura po ni si Labi rin nasa drama nga nibalik ako no. Mo may tawagan na niya no. Labi. So shout out Labi ko no. Salamat po. Salamat Labi ko no. Nya si Jasmine Speech, salamat kay idol kay gasigi jud ko paminaw diri sa Arizona makawala sa kamingaw. Salamat nimo Jasmine Page no sa kanunay pagpaminaw diha sa Arizona no. Unya si Animation, thanks sa sumpay lods. Uy sa payan Animation no. So karon mga kalisiners sa murag nagsugod ano paminaw murag lain sa Subaw yun ni nako mga kalisiners no. Aksyon kalipong ba. Pero padayon gyapon ta. Si Ma'am Gisole, salamat sa sumpay sir, salamat sa sumpay kanon salamat sa kanunay Sir Jan sa pag-upload. Amping kanunay sa imong health. God bless. Salamat kayo Ma'am Gisole no. So karon murag ta igo-igo sa Subaw mga kalusiners no. Lain ang paminaw ba. Medyo labad-labad akong ulo no. Diyan. Kuan. Basta mo nahilanat sa ilawom sa paminaw ba kanang init ako ilawom sa lawas nya. Ug mahanginan ko murag tugnaw-tugnaw sad no. Muna nga murag nadyo ko hilanat anay nga nasa ilalom. Sugod yun ni Subaw mga kalisiners no. Kaya murag usom siguro Subaw ron.
Salamat kay Ma'am Gisuli no sa imuhang kanunay pag paminaw ug sa imuhang mga pagsuporta. God bless po nimo Ma'am Gisuli. Nya si Ma'am Annabel, si Ma'am Bell ni no. Wow. First juguda, busy lang jud sir. Thanks again sir no. Salamat Ma'am Bell no kay balo ko busy gud kay kanunay mo jud ka kuan si mong trabaho no nya ikaw may tigluto no lami ra ba ka muluto kita ko si mong mga post no. Salamat kayo Ma'am Bill no si kanunay pagpaminaw nya si Ma'am Life Journey no si Ma'am Life Journey daghang kay salamat Ma'am Life Journey no. So ito pakita bi si Ma'am Life Journey. So salamat kay Ma'am Life Journey no sa imong kanang gihatag no mao ni nga cellphone. So, hindi itong kamera sad, no? Tuloy nakabutang kamera. Salamat kayo, Ma'am Life Journey. Gano'n yung cellphone yung gatag. Nya imong comment, no? Thank you sa part 3, ani. Makalingaw, jud. Pero naminaw na po kong balik sa dungkoy pusoy. 5 times na ni. Don't be stressed out pag walay power magwait ra jud mitanan sa imong mga drama. Hope na naka power bank para maabot og 3 hours. Would be nice. If not, okay ra jud lipay kaya happy ra jud mitanan maminaw. So salamat kayo Ma'am Life Journey no sa kanunay pagpaminaw sa pagsuporta ug sa pagsabot ma'am no. Salamat kaayo nimo no ug kaninyong tanan mga ka-listeners no bisan pa man og usahay di ta ka-upload tungod sa Pikis Power pero nagi po mo nagpaabot ba mapasensyahon nga nagpaabot no. Salamat kaayo. Nya kun pohon maabot rin ako ni mapalit rin ako ni pohon ning solar generator. So di na ko magka-problema ni pohon ug mapalit na to nako mga ka-listeners no. Gamay na may kuwang no. So orderon to nako sa Shopee. Salamat kayo Ma'am Life Journey ug God bless nimo ma'am. Nya si Nistayap Migs tuloy-tuloy lang ang pag-upload ayaw lang kaluya amping kanunay Migs ug keep safe always. So salamat kayo Nistayap no ug lagi pa rin kamutan yun nga digin magluya-luya no bisan pa magkuan medyo maluya kita usahay sumod sa mga naibation ba pero laban lang gyapon no nya taas-taas ag intro no sige lang kay aron man basa na ko inyong comment no kay para nindot sad ba na apoy bisan masayang inyong pag-comment ba mabasa sad no pero sa mga ganahan mo dito sa drama i-forward na lang mga ka-listeners no nya si Reggie Creed thanks sir salamat po ni mo Reggie Creed. Nya si Bilmar G. Cañete dugay na ko nangita ani sa matagtakdol sa buwan no salamat no nga nangita di kani drama ha so kompleto na gyud na siya no naka-playlist na salamat kayo Bilmar G. Cañete no. Nya Maristel Humawan salamat kayo idol Jan sa next part samtang nagulat ko sa mga sumpay dol gapaminaw pud ko sa imong daan nga account Jan Ken Anota no so naay napulo ka drama dito no. So malingaw sa mo og inyo tong balikog paminaw mga ka-listeners no. Na dito ang pahuli sa kalinaw nga gi-comment atong niagi kin sa nakalimot ko. So na dito no ang pahuli sa kalinaw, ang Judas Redentor, ang Ani, Uyo ang Hugot, Father I am your father, Maghulat ako, Cecilia, na mga asoy sa dito no. Unya Roldan asa kapadulong Roldan Moran. Daghan-daghan mo mapaminaw sa dito mga ka-listeners no. Nya si kuan user may nakabutang gyapon na no user no salamat kayo idol makawala sa kaguol sige kog katawa na minaw pa shout out idol salamat so user may nakabutang ani no so butang lag handle ng imong kuan no imong channel kay ang makabutang magud kay user so maglisoy kog shout out ug unsay ngan nimo ba nya si Chili Wong Stevie sir basta dili kayo kung maka-comment pasayloa lang ko kay wala ko katanaw sir or nilambay ra ko anas so way problema sir no kay kabalo ko busy sad ka sa imong kuan kay sa imong channel no so salamat kanunay sa pagpaminaw sir no sa kuan kanunay nga pag-comment sad no usahay di ka ka-comment pero okay ra na kay kabalo ko nga nama sa kay anang channel nga giasikaso no pero kabalo ko naminaw ka salamat kayo Sir Chili Wong Stevie no ug itong imong anak sa day nga mo comment no salamat kayo no tig-comment man sa nako diri imong anak no para kalimot sa tingan nakalimot man ko basta kay tig-comment sa to salamat kayo no unya si biyahin
biyahe ni Buiba. Pa-shout out sa Triple The Boys nga naminaw sa Quiapo, Manila Lods. So shout out Triple The Boys daw, no? Diha sa Quiapo, Manila Lod, Manila. Gi shout out mo ni biyahe ni Buiba, no? Biyahe ni Buiba. So gi shout out mo Triple The Boys, no? Sa Quiapo, Manila. Salamat sa inyong kanunay pagpaminaw mga ka-listeners, no? Diha sa Manila, no? Bisag na Amos Manila, naminaw gyapon mo. Salamat kayo. Unya si Ronel Prasco Official Lods, nakapaminaw kuan ni Lods. Salamat no, nakapaminaw na ka, pero sa man na may uban nga wa pa ka paminaw, so akong gibalik no. Ronel Prasco, salamat gyapon sa imong pagpaminaw balik no. Unya si Wing Orasyon, salamat Lods sa pag-shout out per me. Amping kanunay Lods, God bless you always. Makagana jud magtrabaho habang naminaw og drama. Salamat nimo Wing Orasyon no. O murag maura man siguro ito yung nahabiling comment, no? Kita ka okay. Pasensya, madungog nyo ang kuskus, no? Nya si Aileen Kunikundi, good evening Lodi, pa-request ko og hangtod asa nga drama. Salamat Lodi, listening from Quezon City, Manila. So dili ko mo upload ani hangtod asa no, Aileen Kunikundi, kay gi-upload ni Dudong Variety Show. So naani siya ay kanang daily upload sa hangtod asa no, nya sa iyang isa ka channel iya sa ning gikuan ditag usang oras kapin. So dili na ko mo-upload ni kay di ko gusto magbanggaan ni Dudong Variety no, Variety Show. Respeto ay man mi mga ka-listeners no. So dito lang paminaw sa kang Dudong Variety Show no, ug sa iyang usa ka channel kay gitaas man niya. Niabot og usang oras kapin. Murag agusanon batong nga channel niya or batuanon. Basta kay nana diha mga ka-listeners no. Ma-upload na ni Dudong Variety Show. Ug medyo na pagapagaw na og sugod kay mga ni subaw na. So pasensya kayo Aileen Kunikundi no, kadi gyud na ko ma-upload ning imong request no. Unya si user nakabutang gyapon no. Request lang po, langit ka kilat ko nga drama please po. So di pa ta kalugar aning imong request no, kay daghan pa ko kanang drama nga trabaho no. Labi na tong request ni Ma'am Life Journey, maamong dito akong kanang gisugdag arin sigud mga ka-listeners no. So hapit na nako makuha ang mga episode, pero nay uban jud ani nga episode nga wala no sa kanang drama nga ayo ako tuloy nga dili ka nahigugmaon tungod kay nay mga adlaw nga wala sila mag-air no sa DWHP. Diha sa ilang Facebook ba wala sila live streaming ba no, so wala ko maka backup record sa radyo muna nga na di malaktaw aning dramahan no Ma'am Life Journey, pero ingos ma'am na okay ra magnailaktaw no, basta kay maabot lang sa katapusang sumpay no. So, salamat kay Ma'am Life Journey no. So ako nang trabaho gyud kanang imong gi-request no. Unya sa ubang request no, di lang ko mosaad og kanos ano kay di man sila ko makaya og dungan-dungan nun mga ka-listeners no. So pasensya kayo sa mga nag-request na, pero ay makabalaka kayo maabot ta na no, puhon og mahuman na po ng mga drama nga atong gi-upload. Unya si Darlene Sumagang, thanks og salamat po ni Darlene Sumagang no. Ug kini ang pinakataas nga intro kay nabasa ginako tanan ninyong comment no. Niabot og 18 hapit na mo 19 minutes no. Pero sa uban nga di ganahan sa pagpaminaw sa ko ang vlog o sa pag-shoutout o pagbasag comment, forward lang ninyo dito sa drama mga ka-listeners no. Maura to mga ka-listeners kay aron makapaminaw na mo sa mga drama no. Paminawan ninyo ang part 4 sa Naugkat nga Kasilag. O karon mga kaigsunan niya ang laing sumpay na tusugilanon Naugkat nga Kasilag. Unsa man unta ka nang pagigsultihan ni manako, Daddy? Bueno. Dili na lang ko magliko-liko pa sa tuyo ko. Ha? Helena. Musugot na ko karon, nga dili ka mo padayon sa imong pagtungha. Ug, musugot na ko, nga magminyo ka. Oh. Daddy! Gusto ba kining nabati ko gikan nimo, Dad? Uwa ba ko masayop sa ko na dungog? Ikaw? Musugot nga mo indak ko sa akong pagtunga. Og magminyo na.
Tinuod ang tanan mong nabate, Iha Elena. Wa ka masayop o wa ka mabungol sa imong nadunggan. Kumpadre, nakalitan in taon si Elena sa nadungog niya gikan nimo. Nagtuo siya nga nagtiaw ka. Dad, ingon sa di ko makatuo. Di ko makatuo nga ingon ini nga ako mabati gikan nimo. Mas ako ka magani nga masangit ko og barkada human sa klase. Gusto ka nga mudiri sa kog uli aron magtuon. Mas ako ka nga magisgot ko nga dunay lalaki nga mamisita na ako. Kay mahadlok ka nga masangit kog lalaki og dili na magatiwas og tunga. Unya karon, mingon ka nga. Nga masagot ka nga di na ko mutungha. Og magminyo na. Iya. Ako'y mopasabot nimo ha. Kung nganong ingon ini ang nasulti ni daddy mo. Kumpadre, okay ba nga ako lang mopasabot sa akong kinugos? Oh, sige. Sige, Brando. Sabda nga kong anak. Ika'y pasabot niya. Salamat. Iya. Iya, bugtong ka lang niyang anak. Wa sa'y lain nga anak nga kabahinan sa iyang katigayunan. Huwag sa diyang misulti si daddy mo nako nga may lalaki ka na nga nahimo mong higala nga sa kabuutan nga lalaki. Mitambag ko niya nga tugutan ka na lang nga makabaton og hinigugma aron magminyo na. Aron sa makakita na siya siyang apo, dili ba? Mao ka na, Iha Elena. Human ko matimbang-timbang nga gusto ang tanagitambag ni Ninong mo rin ako. Nakumbinser ko nga maundang ka na lang sa imong pagtungha. Og pagbaton og ginigugma aron magminyo og maghimo dayon og akong apo. Daddy, nakalitan jud kayo ko ining rungog ko karon. Ano yan, unsa man? Nalipay ka ba sa akong gisulti? O, wa? Nalipay, Dad. Nalipay kayo ko, Daddy. Tarawa, kumpadre kong big boss. Nalipay ka si Lina sa imong gisulti. Kami nyo na sa day kayo ni nga kong kinugos, ha? Sige, Iha. Sige. Pagminyo dayon mo sa J.R. Resuelo. Animal is ba? Ha? Dritso man? Ninong? Nganong naisgutan ni mo ang ani? Ni J.R. Resuelo? Ha? Kuan, kining... Ako yung nagsulti niya. Bahin kang J.R. Resuelo, Iha. Ha? Human ka musulti na ko nga may nahigala ka ng J.R. Resuelo nga kanunay mo na giuna-una. Ay nagpahaba dayon ko ni Ninong mo. Nga nasuko ko nga may lalaki ka na giuna-una. Uy, naunsa ba noon nga gitambagan man noon ko niya? Nga tugutan ka sa gusto mong mahitabo nga makauyab ka. Og mamamao na kini karon ang resulta. Musukot na ko nga makauyab ka. Mao ka na, Iha. Dili man gud maayo nga hikawan ka sa imong kalipay. Bugtong ka gud nga anak. Maayo kinagisgot ka mo ni J.R. Resuelo, Daddy. Kining, Dad. Nalimot ka tingali nga. Nangutan ako ni mo makausa. Kung unsa hinungdan, nga dako mang supak ang inahan ni J.R. nga magkasuod mi. Human siya masayod. Nga ikaw, ang akong amahan. Ikaw nga usa ka manulo risgo niya. Oo. Nainomdom ko. Maingon man gani ka kung kaila ko ba ang ilang pamilya? O nakahimo ba ko sa nila? Iha, dili ko sila kaila. O labaw nang wa makaila di rin ako ang ilang pamilya. Ang kailang ko gusto nga niadtong higayon na sa nangaging mga adlaw nga makigsuod ka og lalaki nga usa ka pobre. Mao ba, Dad? Oo. O sila sab,
Buot sa kang palikayan ni JR. Kay may kog sa tingali ang ina ni JR nga makapangasawa og nato si JR. Mauna, pero karon. Okay na ko iya. Okay na. Wala problema. Kay musugot na ko nga magkauyab ka mo ni JR og magminyo mo. Mao ka na, iha. O, iha, kinsa man dayngan sa inahan ni J.R. Risuelo, ha? Kinsa? Ang nga sa nanay ni JR, mo si Marta. Marta? Nga nung nakugang mo sa pagkabati nga Marta ang nga sa nanay ni JR. Ha? Ninong Brando? Daddy Manolo? Unsa? Mao naman nung Tomas. Wanay plano pa si JR nga dadon kapag balik sa iyang pagsuong pag-usab. Di man sabdan niya unta ko niya pakuyogon. Pero ako ginangugat nga mukuyog yun. Dili lang siya gusto nga hangtod ta mapagan sa iyang problema ug mamatay si Mako. Maunay na biliban kong JR. Kaya dili siya gusto nga dunay laing tao nga mapahamak sa dili nila problema. Apan manong, di ko gusto nga muso nga kami lang duha. Gusto ko nga naa ka manong Tomas. Aron ligon kayo atong grupo. Bueno, ano sa ang plano niyang muso? Asa nga hideout ang sunod niyang rumbo? Karong gabi siya musong. Og ang iyang rumbo, ang hideout habig sa bukid. Ang hideout dos. Okay, sige. Muayod ako sa maong pag-atake nga dili ko paibawon si JR. Manong Tomas. Bawa ka na, Grita. May tugot naman ka siya nga kamo ang magkuyog. Pagkuyog na lang mo. O ayaw na lang sa paibaw nga muadto ko aron sa pag-ayuda. Mas maayo pa to, Uda. Sige. Di lang nako siya pahibawon nga muadto ka. Gianhit gyud ka manong. Aron pahibawon ka. Kay gusto ko nga tulotang mo atake. Aron ligon ang persa. Sige. Karong gabi, muadto ko sa dapit nga inyong target. Muadto ko, Grita. Wa na'y duha-duha, Big Boss. Ang JR nga nahimong higala ni Elena, mauna gyud ang atong patyunon. Siya gyud Brando. Og ikaw, ipahilo na ng imong sinurtihan. Ayaw pagbuhi og pong nga makurat si Elena. Aron nila siya makabantay sa tinuod ng tumong. Sorry. Sorry, Big Boss. Naanad man ko. Anak man mga pulis. Ritso-ritso ang puntong sa tumong. Hello na. Igo na. Niya na si Elena nga nagdaa sa atong mainom. Hindi arang lain nga stateside nga, Bino. Ngayon mo kipakuha, Dad. Sige, iha. Ibutang lang ka na, iha. O makahimo ka na sa pagbiya. Okay, sige, iha. Lakaw na dayon, iha. At tuan as JR o paniya rin din, Lakaw na dayon, Elena. Kumpadre, noon sa ka ba? Ayaw pa ito ang akong anak sa laki. Dili ko sukutan ang akong anak ang mamisita og laki. Ang laki ang panhion og dili siya. Kuan. Oo, sige. Sige, tawagin na lang sa cellphone, iha. Aron mo anhin siya. Kay nagpaabot mi. Oo, Ninong. Muato niya ko. Magpakuyo ko ni Yaya Dolores. Sige, alis ako. Atoon ko si Yaya. Tanawa, Big Boss. Nagkarag-karag nga mibiya sa atong himutangan. Maklaro di kayo. Nga dako siya gusto sa mga lalaki. Nga atong patyunon. Buisit. Makalagot siya, Brando. Sa kadaghan sa mga lalaki, nga nung kadto pa man yung JR Risuelo, ang yang gikaibagat o gihigugma. Kana ang dili ko'y katugot. Dili, Brando. Unsa, Elena? Tinuod ba kining gisulti mo? Ha? Wa ka ba magtiaw? Tinuod lagi, Yaya. Huwag ko magtiaw. Musugot na si Daddy nga. Muundang ko sa kong pagtuon. O magminyo na. Elena, ingon sa di gyud ko makatuon yung gisulti mo na ako. Di gyud. Ay, tinuod lagi, Yaya. Huwag ko magbakak. Busa, Yaya, tanan dayon. Malakaw ta. Maato to silang GR. O gladon ta siya karon gyud dayon sa atubangan ni Daddy. Ha?
Yaya na unsa ka man. Sige ka malawag ka kurat. Adoon ta si JR. Ug dadon din niya tubangan ni Daddy. Kay masugot si Daddy nga si JR swilo ang ako mabana. Ha? Ay, pastilan, maya ni mo yaya, uy. Sige ha, matira ko sa akong kwarto. Mag-ilis ko. O ikaw, pag-ilis sa sab. Ibato na dayon taga JR. Ingon sa di gyud ko makatuo. Di gyud. Limpiwan ko kini akong armas sa akong dadon karon sa pagsuon karong gabi eh. Karon di kini mapalpak. Laing nga labad sa imong uusap kini karon Big Boss. Ang pagabuhaton ko. Mas mayon. Gana ka karong gabi sa akong katake. Aron mapatay ta na ka. JR. Kumidool ka na eh. Aron na sa nga imong kubugnawon sa akong laraw. Palihog lang na eh. Ayaw ka nagbuhat ta. Nausan na ginang akong hukom. Anak, dili ko musugot nga mag-inusara ka sa pagsuong. Pagdao ka uban. May gusto na ako na nga mag-inusara ko sa pagsuong. Apan ka na mugos man gid si Parsi Greta nga mukuyog. Gitugutan ko na lang siya. Mga duhami karong mo atake. JR. Dili ko na ikaw mahimo pang pugngan. Kay di ka magyud papugong. Hangyo ko lang nimo. Nga ayaw yun itugot anak, nga ikaw ang mamatay. Patya si Manolo Rizgunya. Silang tanan yun nga kriminal sa imong pamilya. O iapil ka tong usa ka pulis, JR. Kaysa gikaingon ko na, dunay usa ka pulis nga apil sa pagmasakir sa imong pamilya. Bawa ka day buhaton ko na dakpon na nga buhi ang Big Boss. Ang patug-anon ko siya kung kinsang uban niya mga kauban niya may patay sa akong kaliwat. Oh, akong cellphone. Si Elena. Hello, Elena. Salamat dong, nga mo gi-off ang imong cell. Muana ko karon sa inyo, kay kuhaon ta ka. Gusto ko makikita ni mga ako amahan. Si Daddy Manolo Rizgunya. Oh. Oh. Muan ako, Elena. Makikita ko si mong amahan karon na yon. Salamat dong. Gitawagan ti kadaan aron dili ka mo nakaw. Pero asa magkakaroon mag-istar, ha? Di ba matud mo ato nanuroy ta nga mibalhin mo og puyo? Bago rami na malhin. Wa na Miss Pardo. Asa naman dai mo ron? Ha? Diyan na may karon sa alumnos mabaling day. Oh, mag-text na ilan ta. Inig abot mo diri. Okay? Sige. Muana na ko. Sige, bye. I love you. Oh. Matod ko, I love you. I love you to. Day, Elena. Sige, bye. Babot ako. Sige, day. Bisan wa ko mabati ang tingog sa nanawag nimo. Pero si Elena ang nanawag. Kay gilitok mo ang iyang pangan. O giagni ka tingali niya sa pag-adto sa ila aron makikita sa iyang amahan. Og misanong ka nga moadto ka sa ila. Unsay buhaton mo kung masuta mo gyud nga siya ang imong gipangita nga kriminal? Ha? Oh. Nahibaw ko, JR. Nga bisan og grabing kayugot ang imong gipati karon sa kriminal. Apan kung masuta mo nga ang amahan yun ni Elena mao ang kriminal. Bisag nakabuhi ka og pung nga kalimtan mo si Elena ug ipadayon ang pagpanimaos. Bation ka gihapon og pagduha-duha tungod kay mahal mo si Elena. Gipati ko og kalipay sa reaksyon ni JR nga nagpanaganas siya karon sa iyang mga lihok. Ug ingon ni ini ang buhaton ko aron masubhan sa mabugnaw nga tubig ang nagbagkan niyang kayugot sa gipanganti niyang panimaos. Naunsa man ko. Huwag ko makasabot sa kong gipati.
Nalipay ko nga ikatubang ko na karon ang utok sa mga kriminal. Direk patay sa akong mga kaliwat. Apan mahal ko si Elena. Bisan usahan ko sa magpatigpapaw. Ang ipangantin akong panimahos. Apan kipatin ako. Gadili ko makaako kapag tanaw niya ni Elena nga maghilak ko niya o mag-goal. Kung mapatay ko ang yakamahan. Diyos ko, aluwi ka. Ayaw itong kubugnawas akong kipangating panimahos. Kaya makaluluwi nga ako magkaliwat nga dili matagkan o kaangayan ang ilang gidangatan. Hanggang ko lang mo. Nga dili lang kong taon siya. Dili lang kong siya ang kriminal nga akong gipangita. Dili lang ang amahan ni Elena, Diyos ko. Maluwi ka. Yaya, unsa ba? Pag-inis na lagi dito, kaya ato na ta. Ilin na mahimo ba? Ayaw ko i-apil na imong tinunto? Tagtuo ka tingali nga mituo ko ni mo, no? Oh. Wa pumutuo ni mo, Ilina. O kung mulakaw ka gani ron, at tuon ko si daddy mo. Aron manghunaw ko sa imong buhaton. O kung kasab-an ko niya, mulayas ko din, he. Adi ay, di ko day ka matuon ako. Nagtuod ay kayaya nga naman ako. Baby, dali. Tana, Yaya, aron mo tuo ka na ako. Tana nga to sanay mo tanga nila ni daddy. Dali dayon, tana. Ilina, unsa ba? Ayoko guruya, Ilina. Ganong wa pa man mo manglakaw, ha? Si Yaya ay, di siya mo tuo nga masugutan si daddy nga magminyo namin si JR. Nagtuo siya nga na makakuni nung, daddy. Sir Manolo, unsa man, sir? Tinuod ba gining gisulti ni Ilina? Ha? Sir? Tinuod ang tanan, Yaya Dolores. Unsa? Sir, ingon sa dili gyud ko makatuon ini. Dili gyud. Yaya, naon sa kagod. Mura ka man og tulala di ha. Wa ka may tingog-tingog. Matay day Ilina. Ingon sa di man gyud ko makatuo, oy. Ingon ini ang mahitabo. Pagkalit lang may bali ang hangin. Dili gyud ko makatuo. Gibati ko nga mura lang ko og nagdamgo. Mao ray pagaingnon Yaya. Nga buotan gyud ang Ginoo. Kay gihatag gid niya nga akong gipangayo. Day Ilina. Wa kahay mga tinagkuan na nagpaliw ining tanan? Wa ka ha, Elena? Say, tinaguan ba? Wa ko magkasabot-sabot yung ipasabot, Yaya. Bitaw, kay mura og laing gyud ang akong pagsabot ining hitabua, eh. Laing gyud. Mahimo ba, Yaya? Ayaw na pag-una-una pa og lain? Malipayo na kaayo ko karon, Yaya. Wa gyud kabutangan sa akong kalipay. Nga misugot na si Daddy nga magminyon ako. Sobra ibati kong kalipay, Yaya. Kay nga no, nasultihan mo na ba si Daddy mo nga imong uyab ka tong JR? Ha? Elena? Mao ba, Big Boss? Mao ka na, Brando. Nakita ko sa mga reaksyon ni Elena. Nga bisan dili pa niya uyab ang maong lalaki. Nga nalipay kayo siya. O sarili na ko interesado nga masayod kung uyab ba sila o dili. Ang importante, nga mo ani siya aron atong mapatay. Oo. Pero, Big Boss, dili ta magpataka na yung tira, ha? Basin, dili siya mao. Unsay dili mao? Siya na ka na, Brando. Marta angan sa katabang nila ni Manuel nga midas sa kamanghura ni ining anak. Busa siya. Siya na gyud kini. Andam ang imong kaugalingon. Apan unsa? Ha? mura og dili maayo nga kita ang makita ni Elena nga mao'y mo patay sa mga tao. Dili ko gusto, Brando, nga mamansahan og hugaw ang limpyo nga pag-ila niya kanato. Nakasabot ko.
Nakasabot na ko sabot mo ipasabot, Big Boss. Okay. Karon dayon. Magpatawag ko og atong mga batos. Nga maoy mo buhat sa tanan. Usa? Gipatawag tas Big Boss? Patutan niya sila? Ngigagod niya? Oh, nanawag na ko sa kong cellphone si Sir Brando. Hilasa sa nemo eh. Ah, Ikaw may kitawagan? Ako, tato! o nga nang ikaw may tawgon, ha? Oh. Nga bata-bata naman lang ka. Bata-bata, Okay, dili. bata-bata. Kinikumo ka na rin bata-bata ni mo. Igo ka to, limbang ron. Ayaw do! Ay! Sakitas kuto-kuto na pa. Isukbang ko ni mo. Wanggol man ka, oy! Bagay na! Baga! Ay, tintiunig armas. Ayaw, anak. Ni di kag-armas ni Choy. Bagay sa taon taong ka, oy. Gimana ni butod, ha? Ha? Gimana ni? Ayaw, anak. Ako'y labaw na tong duha. Dili ikaw. Ako! Mao ba? Oo, Manong Tomas. At to sa hideout habig sa bukid ang sunod nga target ni Parts JR. Okay. Mag-una ko ninyo dito karong gabi. Og dili lang ko magpakita kang GR. Sundan takyot ka, GR, bisan asa ka paingon. Gusto ko nga makigsulti kang Elena sa dili ka paniya dadun sa ilang panimay. Doon lang ta sa dapit nga magkita mi sa GR, Yaya. Bitaw, kay ako, Elena, hangtod ron, wa pa ko makasabot nga nung kalit ini nga ingon ini ang tanan. Ayaw na lang gud og libo kapag imong huna-huna, Yaya. Basta kay karong adlaw, magkita na mi sa GR. Ug unya, magkita sila sa GR Suelo og si Daddy Manolo. Basta laing gyud ang akong gibati. Mura og laing gyud. Di gyud ko makatuo nga sa tumang kasayon. Kalit lang mulubad si daddy mo. Husto ka, Yaya. Kung imo gyud kwitahon pag-ayo, ingon sa dili gyud katuuan. Apan, di na ko mutuki pa kung unsay bugat nga rason. Igura na ko yung giingon nga. Gusto na siya nga makakita og apo. Angay mo kining pangandaman, Elena. Kay hugot gyud akong pagtuo nga dunay mga butang nga nagpaliyo ni ining tanan. Duna gyud. Yaya, mahimo ba? Ayaw ko hatagi og daan nga magduda sa kamaayo nga gipakita karon ni Daddy. Basta kay mao ni Yaya. Gusto na si Daddy nga magminyo na Miss JR. Og dili ko na gid palapyon pa. Dili, Yaya. Mo na perspektay ako naglibo ko. Anong adto ta padto sa Big Boss sa yan akong bay. Basta sa bitaw ko, lipog sad. Pero, ayaw na lipog ka ng umo. Basta kay tumanon talang yun ang iyang mando. Lima to kita kabuok ngayon pa doon. Wala mo tanig doon may birahan nga tao. Aw, kung may pabirahan siya nato. Aw, birahan siya nato. Hala, inisip ka. Nahimuot lang ko na guna-una sa akong ginauna nga akong nauna-unaan. Daghan sa una-una ng istorya ha. Pero saan na isulti ni mo? Nga nang gusto ni mong isulti? Isulti na yan? Lugay mong kasulti sa buot mong isulti. Wait, Karan! Sunod ka, Karan! Karan! Isulti na lagi. Sa may nahimutan mo na? Parspitay, kwan ba? Di ba nga may anak ng daga si Lusing? Nga, gwapa ko kayo? Bitaw doon na ni anak kagwapa. Nya. Pero wapa kita na niya kagwapa bagay tinawad. Gwapa, gisulti na rin batingan nito. Yan saan mo na lang. Batingan istorya gwapa. Maugan eh. Yan saan na tagsiram tamato sa ila. Ano namang doon importante ng misyon. Nigado na to. Asan ang yung anak nito kay permi to asus kilahan. Ano naman din yung anak ha? Ano, Todd? Hey, Parts. Dili ka nga ang iyang anak kagwapa mo yung pabirahan na to. Nindot? Unsa? Masig bira-bira ba? Bira-bira tungol ba? Baday! Siyang anak pabirahan. Ba't may pasabat niya ipapatay niya na to ang iyang anak mo? Di na may buot ka pasabot, Kwanggol! Ingisok mo ka? Di na may buot ka pa. Ikaw nilabaw na kurang mo. Patyon. Pero dili patyon nga. Munong ginawa. Nasa day. Patyon pa pinagis kalami sa ibabos kama. Ang
Kunti ka ba? Ay! Nanghid ko na, nanghid ko na. Yay, niyabag ka pa di tayo eh. Muya na magtapalong na kung tutuha ka. Yan o, bitaw niya, nanghid mo sa ko. Nanghid? Tungod kay labaw ko ni ma. Labaw! Wala din naman yung imo na. Gusto ka magkikako sa kusong? Ha? Ako, ano pagmahadlok di mo bisa gamay? Ha? O, kung gusto ka patayas ko mo, di iti kasibugan. Ha? O saman, di, paunong tagilid natin sa kyan, di? Anong naog ta? Bagay ta? O saman! Hoy! Kuanggol ka masin, nagpagpilipal. Biskot ng kita ko! Biskot? Hoy, patasan ka! Hoy, kirat! Ihunong ni sa kanan, be! Ihunong ni! Ayaw rat! Pasigot ni Kinos Perpritay! Tanaw tagkisay hawad na mo! Ihunong na yun! Pabutong hunong piti na yun! Hindi mo nung pahimusog tampalong niya na ko noon. Bahunongan? Biskot ka kakirata ka eh! Ihunong lagi na sa kanan! Ihunong! Dili na maklaro kining armas nga akong giluklok sa akong pilit. Labi na nga nagsulob kong jacket. Ani na ako pabuton si Elena. Nagdodron, gibati pa na ako ang tumang kabalaka. Nga amahan ni Elena. Maugyod ang... kaning sakinan ni Padung. Murag kaning sakinan ni Elena. Yaya, tanawa ka na nabarog sa unahan. Si GR na ka na. Ambot lang. Di na ako maklaro kung siya ba. Siya ka na, Yaya. Excited na tayo ko, Yaya. Nga, magkaatubang na sila sa GR o Daddy. Hapit na gid may magbinyo sa GR. Hapit na. GR! Dong! Elena, day! Kamusta ka na, ha? Gimingaw na kayo ko nimo. Og si Daddy, gusto na kayo siya nga makakita nimo. Duha sila nga nagpaabot nimo sa amo. Kay tuwa sa bito sininong nako Brando nga usa ka pulis. Pulis? May kauban na pulis ang imong amahan? Oh, JR? Nganong mura ka og nakakulat pagkaibaw nga may pulis nga kauban si Daddy dito sa bahay. Ha? May sa ka ba nga nahimo? Nga mahadlo ka man og pulis? Sa? Wa ko'y nahimong sa. Oh. Wa ko'y nahimong sa. JR, ngano ka? Kalit nga. Nagpangurog ang imong habil. May nasukaan ka ba di ay sa kong gisulti? Ha? May nahinumduman ako, Elena. O sa ka na? Tana, mga dumagata sa inyo. Tana dayon. Sige, tana. Kito si Yaya nagpaabot na to sa auto. Tana dong. Tana. Kadiyot lang, Elena. Ayaw una og dad si GR sa inyo. Oh, si nanay ni mo, Marta. Ni Asia, JR. Unsa? Mao ka na, Brando. Inigabot nila ni Bitay og butod. Uban sa tulo niya ka mga kauban. Papustihan tadayon nila ang dapit sa gawas sa maong bahay. Aron adto kini nila birahan. Big Boss, para na ko, no? Dili maayo nga adto sa gawas yan nato birahan. Ang nindot nga anhigid sa sud sa inyong bahay nato siya birahan. O kitay mo birahan niya. Brando, bisan kung ingon ko na ini kadautan. Alang sa akong anak, hangtod na sa tanan nga mga katabang dinhi. Dako sila pagtahod na ako. Inaagi ko nuhay sa akong kamadlokon sa Diyos. O sa dili ko gusto, nga ani siya nato dinhi birahan. Bugo ka ba gyud nga wa makakuha? Sabot kong ipasabot, Brando. Nakakuha ko sa imong punto. Apa nangako ba? Basi unyag mo sipyat na sa dunya sila. Suma, pila na kahigayon nga napakya sila si Bitay butod sa ilang pagpatay sa animal nga JR Risuelo. Diba? Kadaghan na. Basta kay dili ko gusto. Nga ni siya din mismo sud sa kong panimay, birahan. Gusto manggudunta ko
Ako'y mubira niya. Aron wa na'y paltos. Kapoy na kung musipyat pa. Bueno, gusto ka man ka nga ikaw ang mubira. Hala, tabang og poste dito sa gawas, ug ikaw ang pusil sa target. Sige. Sige, ato ko sa gawas magatang. Og ako'y biras target. Aron dili nagiging masipyat pa. Ako'y patay ni J.R. Resuelo. Sige. Kini Sige. Ako hilom-hilom na ko ito. Kaya din niya. Bagay kaya kung hawan. Tira. Singot mo doa. Bagay mo. Bagay mo. Bagay gini. Taling nga. Unahoy ka ba ng saba kayo? Okay. Kulatahon ba ni ko na ng saba kayo? Hamag dayo, hamag. Kulata, sige, kulata. Bawa na Kaya gini. yan mo buto. Bagay naman gini. Musugol ka gini ako, ha? Sugol ka? Hoy! Abtag ko sa iron. Nagkakagisto din. Patay na! Patay na! Pili na! Ay! Pili sa imo! Okay! Pili na! Pili na! Ay! Kasuk na! Ready na ko, Grita. Hasta ko manong Tomas. Andam na sab ko. Apan, sa'yo pa. Wap among ngit-ngit, Grita. Ari na lang ko magpaabot sa kagabion manong. Mo-relax ko diri sa imong payag. Aron ni kagabi presko og lagsik ko nga musong sa mga kaaway ni Parts JR. Unsa? Mao ka na, Elena. Panalip di sa GR inigabot sa inyong bahay. Aron way daotang mahitabo kaniya. Nagungaw ang kinabuhi ni GR sa kakuyaw dito sa inyo. Ayaw itugot nga mamatay siya, Elena. Maluoy ka. Nang Marta, tingano, may dautan mo ko niya mahitabo niya sa amo nga wa man. Duna, Elena. Tungod kay Igo, ang nanay. imong ama. Igo, nanay. Husto na. Elena, tanang mga tuntasin niyo. Ayaw. Gusto ko nga klaruhan ko og sulti ni nang Marta. Nga nung mingon siya, nga ampingan ta ka, o panalipdan. Nga way daw utang mahitabo nimo dito sa amo. Ako na yung matabag niya na nimo. Mahadlok si Nanay Marta nga dili ko mauyunan si ang amahan kay pobre ko. O iya niya akong pusilon inikabot nato dito sa inyo. Mao ba di ay? Ingon ana day mo ikabalag-an ng Marta. JR, anak. Pag-amping yun in town. Ayaw itugot ka, mamatay ka. Nay Marta, ano sa naminong ka? Tuhui ko, dili ko mamatay. Dili, nay. Bubalik ko si mong kiliran nga white touch sa ang akong lawas. JR. Sige, adto namin, nay. Gusto na ko, nay. Relax. Dili ko mawa ni mo. Dili ka mawadan og anak. Ha? Dili ti kabiyaan, nay. Dili. Ari sa mihan ng Marta. Day, tana, day. Ayaw kabalaga. Ihatod ko sa JR human sa among panisulti nga tuwa sa bahay. Ari sa minang. JR! Manuel Jr.! Ayaw itugot nga ikaw ang mamatay! Ayaw, JR! Diyos ko, panalip din sa tanang higayon si JR. Ayaw siyang pasag din, Diyos ko. Maluoy ka! JR, huwag ko magkasabot sa tanang reaksyon nga ipakita ni nanay mo diri nako. Sa akong naibawaan, sugo kayo siya nako. O dili siya gusto ko magpakita pa ko ni magbalik. Mao man gani hinungdan nga wa ko malahos. Apan ka ganina, wa na ituno sa kasuko ang iyang pagpakigsulti nako. Tungod kay gignan ko siya. Nga bisag mag-unsa pa siya kayad nimo. Wa siya mahimo aron mabugnaw ang paghigugma ko nimo. Pero JR, dong, di gyud ko motoo. Nga makauyab ka og dato ang iyang rason. Nga nung di siya ganahan ako para nimo. Nagtuo ko. Nga doon na pagkilaing bugat ni hinungdan. O gang nagkapalipog na ako. Nga nung miingon siya nga panalipdan ka inigabot sa amo. Tungod kinakungaw sa kakuyaw ang imong kinabuhi. Oh, ha? Magnay na hipod nga pag-ayo dong. Nga nung nagkasulti siya sa maano. Padabalaan gid ni Nanay Marta. Nga
Basin ang imong amahan, dili makauyon nako kay publiko. Huwag ako pusilon inikabot nako sa inyo. Ang tinuod dong. Huwag gusto sa dali nga makauyab ko og dato sa sinugdanan. Mao man ganing hapit na lang ko niya dili pagawson sa among bahay. Human siya masayod nga may lalaki na ko nga nagustuhan, nga pobre, nga mao ikaw. Natural ka ng pation sa imong daddy. Dato gud mo. Mao nga gusto gid siya nga ang mamahimo nimo hinigugma sama ninyong dato. Apan karon, nakatugkad na siya sa dako niyang sayop. Og nakaamko na siya. Nga ang dato og pobre man nagsama ra. Kay kalit mo kaya giing na nga pagkikitaan ka para makigsulti siya nimo. Imo na ba siyang gisultihan nga uyab na ta? Uwa pa. Apa nagduda ko nga natahap na siya nga may relasyon ta. Kung tuan na kita sa inyo, ayaw gid pagbuwag sa kong kiliran ha. Aron kung pananglit doon na may buhaton na ako ang imong amahan. Naa ka, makaproteher na ako. Ang buot mo bang ipasabot? Nga natahap ka nga. Nga may daotang buhatan ni mo si Daddy? Oh, natahap ko nga may lain siyang tumong din iyang pagpakikita na ako. Wilsa. JR, kung natahap pa man nga nagpakaroon na ingnon na si Daddy nga masugot, nga makauyap po og pobre, o niya, namagak na siya. Pas ingnon ta ka, nga ikaw ang nasayop sa imong pagtuo. Kung tinuod ka na higugman ako, ayaw pagbuwag sa kong kiliran. Hindi kabot ko sa inyo. Kaya ikaw ang himo na akong taming kung makahuna-huna siya himog daotan ako. JR. Kinilaan ti man Elena. Mahal kong akong kinabuhi. O dili ko musugot na pugsugkutlo ang akong kinabuhi. Sama sa natapos sa mga kaliwat. JR, mahimo ba? Ayaw dudahing daotan nga tao nga ako amahan. Tungod kipuutan siya. Ug madlo kon sa Diyos. Maghinaot lang ko Elena nga dili siya. Di lang kinunta siya. Ang dili magkuba ang atong relasyon. Ug mapulihan sa tumang kasilag. Tumang kayugot. Tungod di mahal ti ka. Mahal ti ka, Elena. JR, nga naman ka. O kung magkasabot sa tanan mong gipanulti. Wa. Tunaoy. Mula di na ni madada. Wala ko yangin kapoy na ko. Ay, tunaoy. Pas butod. Karon. Sa man, karon. Ganyan pa. Ay, surindir na ko. Aw, lagi. Kalog, surindir ako, kalog. Lagi. Yan sa man. Wala. Nagihaw ng tondo, ha? Ilupin lang na ka. Ay, wala lagi. Mumay sabot na to, ang malupig. Moy, under. Higay na labaw. Dito tigiging na di kay labaw na to. Di mo saka. Ay. Sige. Barog na dia. Kaya ito na. Ito na muna. Sige na, kayo makadayon to sa tulad. Watsa! Kaya sige kapoy bita dire. Pikhan te karon. Barog. Pakot ro karon. Usap ta. Wah, isa lagi pa, isa lagi ta. Lakot. Butas. Oo. Ala. Sige na kayo magpadayon na tas pag-atos bahay ni Big Boss. Wait ko na. Huboy ako na. Diba? Ay. Huboy na mo? Oo. Pares may tatando ha? Ako sana. Ay, pagod pa may babae ko. Huboy siya ako na. Natalingaw tano. Lain natin ignaw mo. Ay, sakit ang kilid ha. Marang napiang kong yate. Saan? Nahihiro mo. Saan ay mo sakit? Ay, sige, sunod! Ay, sunod ka man? Usay ko isulti? Kasakit mo, isulti ni mo. Ay, tinoon man sad. Di ang suka nining tao ko tilo. Nasakit tayo ka, parehas na. Ako sad. PS din to akong til. Baday! Sunod sad. Ay! Barog na. Kira, may pagtabangan tayo. Hinaw na ko niya magbubuang. May Agaw kay butok. Tabangan tayo. Lagi na. Tabangan bitaw. Ha? Mali ka sukagi. Nentang padayon og ato silang Big Boss. Kay, hilam! Tabangan tayo niski na to. Balik ka na. Balik sa agis imong baga. Papatay ka sa Big Boss. Kirata ka na ko. Tanang, patayin ta sa tulagaw. Tabangan ka na mo kirat. Tabangan. Tagbaw ka na. Tuyar mo na, kirat mo na. Sige na, barog na. Pasiputol, barog na. Agak. Nisip ko barog na. Bangkong gani Yabang ko. Masugatan to GR ni. Sabutan ni. Wa tayo kanan.
patay ta ng dili oras. Agak ka ko, sige na! Kasi may pag-ako ni mo ako. Yabag ka. Ika lagi. Ako imong labaw niya. Ako imong agak ni mo. Isang kinsa ninyo, dali! Ano ba kapadayan tas ato na ko? Agak ko ninyo, pagdali! Doon lang kita sa mong bahay, dong JR. Ikulbaan ko da. Usugan ko ba sa kundukan? Dong, huwag ka naman kitingog-tingog ya. Basta mo na ka to ha, Elena. Ayaw gid pagbuwag sa kong kiliran. Pusil? May dakang pusil? JR! JR! Nga na nagtirir ka o armas na mabuto, ha? Dautan ka ba na yung klase sa pagkatao? Tubag ako! Ganong gipahunong nimo ang auto? Tubag ako! Unsa ka magaling ang klase sa pagkatao? Nga akong gibahal. Ha? Unsa ka kasibilyan nga nagupot og armas? Nautan ka ba na nga matang sa tao? Tubag ako! Sige nga, JR! Tug-anay ko kung unsa ka magaling nga matang sa tao! Mao ba? Mao na, Big Boss. Wa pa magin moabot sila sa bitay o kirat. Akong gikontak ang ilang cellphone, offline sad. Mga gago sila. Hasta sila na nga nagkuha itong GR. Kapasan balik. Balik lang dito sa gawas. Basin sila si Elena ang una nga moabot. Ikaw maka gustong mo patay sa target. Gibalik na lang ka din, boss. Aron pa'y bawon ka nga, wap aging nabot bisan hain nila. Gilaay lang hinukughuwat ito. Kay noon mahinuong kog bino ni boss kanang stateside mo. Ayaw na pag-inom, Brando. Pero dili ka mapaltos sa imong pagkabuhaton. Sige na, balik sa imong agi. Balik sa imong pag-atang sa ubos. Mao ba? O Elena, sukad lang girapiduhang among bahay o bang armadong tao. Diyan swerte nga wa mis pagkatabo. Nagtiner na ko nini para ipanalipod batok sa mga tao nga gusto mo patay namo ni Nanay Marta. Mangutan ako ni mo, JR. Unsa ka na, Yaya? Unsa hinungdan nga dunay mga tao nga gusto mo patay ninyo ni nanay mo? Duna ba di ay kamoy nasadaan nga tao? Maong dunay gusto mo patay ninyo? Wa mi kontra. Sukad, wa pa ko makahimog sa akong isig ka tao. Labi na si Nanay. Huwag ka na nakapahibong nako kung kinsa ang mga tao nga nagdumot na mo. Wa ka bagay gidudahan nga tao nga nagdumot nimo? Ado na. Kapandili ko kini mahimong isulti ninyo. Dahil na, sige na. Palargahan na kining auto nimo. Itarong og luklok ng armas mo. Oh. Basig makita na ni Daddy, sa akong ninong nga usa ka pulis. Basig mapriso ka pa hinuon og dili oras. May na kini pagkaluklok sa kong luyo. Di na ni maklaro pa. JR, timan ikini. Wa ko'y gusto anang paghupot mo og armas nga mabuto. Busag karon pa lang, manduan ta ka. Ayaw na paghupot ana. Ihatag unya na nako ang armas mo. Kay ilabay ko na. Ang lugod ko. Umaling yan ako galigo diri sa kaliguan ni Manong Tomas. Mo-relax ko hangtod nga maabot ang gabi eh. Yung next sabing gihimo nga banyo-banyo ni Manong Tomas da. Nipa ang atop. Hasta ang bungbong. Nipa. Uy. Ano sa tong kasikas? Animal. Doon naman tingali na muso na ako. Animal. Sito kasi. Naslide ba nung skandal na? Ay, nakamutay nung kasikas. Sibat ko. Ninduta sa kong nakita. Agtang-agtang mungutun. Pasailuan taon ko. Ginawa pasailuan taon ko. Nanatingtal ko sa pagpakasanaw sa
Gwapa mo ko ni Mihana ko. Huwag yun, ang nga matumboy kay. Gawas na gwapa. Nindot pakikiklawas. Ituot nga alis man ng Tomas ay nga. Wa ko siya makita nga dali may palayo human siya namuso na ako. Pero sagdi lang. Pasayloon ko na lang siya. Kigawas nga tiguwang na siya. Suod man sab mi. Wa man siya mawa na ako. Bahala og nakita niya ang hubo kong lawas. Basta kay di ko babay. Lucky ko. Lucky. Nalangay no tayo nila. Grabe lang nga yun. Kanya mga bundog pa kayo mong duha. Pati bunuga. Kaya kuno yung mong sukbagay. Pati bunuga gitsan. Bunuga. Katila ko tayo ninig kasama ni Brando sa Big Boss. Laki ninyo. Pero nga lang ang pagmanihon mo di agad. Pag dahil na iti man na diha, kirat, ngay tabangan ko na mo noon. Nagkakikitabi na. Kung kasama ang tao sa akong taman. Sukul ta. Ay, di sad. Lagi. Kung kasabang ta, doko lang tag-pa-out. Pwede naman kinahanglang pa-out. Iupaw naman ko. Kung sa pamimahimo ta na. May lalagi kasama rin madawat ta. Ako yung pamusilong tagtanan. Bitaw. Mangin lang unya noon min tulong nga inyong kuyog. Huwag kamatay. Tugod sa gibuhat. Mas kirat. Uy. Ni ano kita, JR? Gusto galing kuba sa kundukan na. Murag to na dili mayor mahitabo. Sige, pabusina na daili na. Aron ablihan na ang dakong gate. Di na lang ta pagbusina. Nay, oh. Niabli na akong gate. Oh. Sinong Brando mo ka na nabarog sa suhid sa garahe? Nga nag-atubang nga to? Pulis. Mao ka na, JR. Ang usa sa mga killer sa imong pamilya. Nagsunog og uniforme sa usa ka pulis. Usa ka pulis ang usa sa mga killer sa imong mga kaliwa. Ni ano kita? Sige na, mga naog na taning auto. Aron imo nang atubangon sila si Ninong Brando o si Daddy Manolo. Dali na. Unay ka naog. Kay magsunod ko nimo. Dahil gunita ka. Wa ko makasabot sa mga gipakitang reaksyon ni JR. Ura og tunay gid sa mga lihok nga makapahibong kaayo. Giganita niya si Lina. Samtang nagtanaw sila kang Sir Brando. Ang iyang pinagway. Sama gid sa tao nga gigisilagan ipatay namo ni Big Boss sa dugay ng panahon. Wa na ipagduwa pa. Siya gyud ang anak ni Manuel Resuelo. Siya gyud. Hay kasi tinanawan ako. Huwag ang ikamak. Murag kabunoton sa gitakin niyang armas. Klaro na lang. Siya gyud ang usa sa mga kriminal sa akong pamilya. Hoy, JR. Noon sa kagoy. Pwede man yung mga nagkatutok ang Ninong Brando? O si Ninong Brando sad? Pwede nakatutok ni mo? Nagkaila ba mo? Dili. Iho! Kumusta? Buhay ka ba day? Kaya nga no, sir. Pati yun dito ko nimo ka dito. Unya, wa mo mulampos. Kaya miingon ka mambuhi pa ko. Elena, asang imong amahan. Gusto kong tanaw niya. Doon sa taas. Tara, manood na ta. Aron magkahimamat mo ni Daddy. O sige. Huwag Elena. Kung pati yung ganay ko karon si mong amahan og nining maong pulis. Ikaw na di bahala nga mo hatag justisya o niya sa kong kamatayon. JR, asa ko ng panulti mo? Huwag ko magkasabot. Tara, pagtuta si mong amahan. Gusto mo tanaw niya. Tana, Ninong, aris sa ni Daddy ha? Ikaw, dali, sunod mo ni JR. Ang animal. Kaayub yung pungkiton sa mga bala ni kong armas. Mapagdili ko gusto may mong tautan sa mga mata ni Elena. Wisit! Makalagot! Salamat Diyos ko. Ako niya po sila. Kaya nagtalikod ka ganina nga mibiya niya.
Dili gina ko ibuwag si Elena sa akong kiliran. JR, nga naman ka. Ha? Mura magkinaog lain ang tanaw ko sa imong linihukan karon. Mura ka og nagpanaganas sa imong mga lihok. Ug napati ko. Akong gibati nga nagpangagot ka sa imong mga ngipon. Asa nas daddy nimo? Nara ay. Naglingkod nga nagatubang ng daan nato. Daddy, niya naman sa JR. Misikang yang mata nga nakakita na ako. Kalit siya mi barog nga nakaklaro sa kong dakway. Oh, ang iyang payon, ang iyang hitsura, sama yun ni Manuel Resuelo nga akong gipatay. Siya yun kini, ang katapusang buko sa mga Resuelo na nakaikiya sa kamatayon. Daddy, niya na sa JR Suelo. Pag-alang sa imong kasayuran, Dad. Uyab na mi. Pasalo, Daddy, nga wata dayon kasulti, ha? Pero, tao-tao na mi nga nagkauyab sa GR. Ug niya karon sa GR, aron makigsabot na, alang unya sa iyang pagpamahay na ako. Oh. Hello, Daddy. Mayong adlaw. GR, ayaw na og sulti si Daddy. Wa pa ganit magkasal, nagdaddy ka na niya. Mas ako gani si Daddy nimo na. Dili siya masuko, Elena. O makay gusto niya nga magkasal na ta. O masabot-masab na ako sa iyang mga linihukan o tinanawan. Nga nagkauyan siya na ako. Dili ba, Daddy? Iya. Bigos, sa pamayat ang ipabot. Hello, Brando! Sige, Elena. JR Resuelo. Musugot ako nga. Magpakasal mong duha sa labing madali nga panahon. Unsa? Daddy, salamat. JR dong, nakabati ka sa kasulti ni Daddy. Musugutas niya nga magkasalta. Oh, nagabati ko, Elena. Kung nalipay sagi ko. Karon mga tanan ko nimo. Mas may nang niya si Daddy nimo o si Ninong nimo nga naminaw. Sa kaya ipakutana mo na ako. Unsa gadak ko ang pagmahal nimo ug paghigugman nimo nako, ha? Sa pagod ng pakutana, ha? Tubagal lang ko, day. Sige na. JR, sangko sa langit ang pagmahal ko nimo. Ug ikamatay ko sa tumang kaguol kung mawa ka sa akong kinabuhi. Salamat kayo. Elena, mahimo ba imo kong kuhaan og mainom? Kung way Diyos, bisag tubig na lang. Kay giuhaw ko. Sure. Magkutag og Diyos para natantanan. Daddy, diyaw na mo ha. Pag-istorya na mo ni JR. Ako'y manguna og kutaw og atong mainom din he. Diyaw na mo. Big Boss, unsa pa may itong ipabot? Patyo na nato kining animal! Ayaw! Sige, usil ako. Apan siguro anang ginin yung mapatay ko ninyo. Igalibayog sa imong pagkibu sa imong apagan, Mr. Police. Pagpusil ako. Kalit kang malagpot og ikaw na hinuon ang akong mapatay. Kaya mata noon? Brando, ayaw! Ganun ka mo padahin sa pagtiunin mo na ako. Suway dayon. Pero makita ang katag. Ida, oy! Kabata pa ba yan mo, oy? Bitaw. Bata pa ko, Mr. Police. Pero mas abtig pa ko ikumparar nimo nga usa na katiguang. Brando. Brando Pagpuyo. JR Resuelo. Naghinubra na ang imong kaisog nga mitunob ni nga akong primay. Og swerte ka lang nga niya nga akong anak. Kay kunwa pa, patay ka ng animala ka. Biyani ko. Kay gusto kong sutaon ko ng Manolores gunya nga amahan sa akong minahal. Babagid ang kilir sa akong mga kaliwat. Ako ang utok sa pagpatay sa imong mga kaliwat. Tungod kay dako ang kasilag ug kayugot ko sa imong mga ginikanan. Ug kini si Brando nga opisyal na karon sa pulis. Usa siya sa mga killer sa imong pamilya. Mao ka na, do, GR. Ug swerte ka lang. Nga nagtamod pa kog mandos, Big Boss. Kaya kung wa pa, na,
Pila ka mo kabuok nga may patay sa akong mga kaliwat. Pila. Daddy, Oh. niya lang atong pabugnaw. Huwag niya sa turn si Yaya Dolores. Magatod og makaon. Kirin Diyos nalay ako, Elena. Dili pa ko mukaon karon bisan sa. Kay nabusog na ko nga nagtanaw sa naong ni Daddy Manolo nimo ug Ninong Brando. Si Manong Tomas, guilty siya sa iyang gihimo. Kay muli kayo man sa kakong duolon. Tuara sa silong ay. Naugon ako be. Mungutan ako niya ag-asa ta magpalit diri og among snack. Ikuto manong kuda. Naghinam-hinam na ko nga maabot ang kagabion. Aron musong nasab kami sa ikaduha nga hideout sa mga kaaway ni Parts JR. Tinuod ka, Daddy? Duha ka si Mana gikan karon. Mauna ang pagpamahay ni JR nako. Oh. Doa ka si managi kan karon. Mamay na siya. Kana kon buhi pa siya hangtod ng mga adlaw. Daddy? Asa ko ng pagkasulti ha? O sa sila din mo sa iyong gisulti, Elena. Balayon nga itong pamahaya ng adlaw kung buhi pa ko. Pero kung patay na ko, siyempre, di balayon. Oh, sige. Basta mo na to. Madayon ang pamay kung buhi ka pa ng adlaw, JR. Ayaw ka bala ka, Mr. Police. Siguraduhon ako nga buhi pa ko inigabot sa mga adlaw. Elena, tana. Kuyog gikos kawas. Paulin ako. Oh, nagpakuyog do. Pakuyog pa man ka. Ano ka muli nga ikaw ra? Katalawan ko din mong buhanga ka. Ayaw mo pamintaha, Ninong Brando. Kung gusto mo duwa nga patas, kana mo'y husto. Kay kung mamintaha mo, kamo'y talawan ug dili ako. Sa! Ito gid. Ego na, Brando. O ikaw, JR. Makalakaw ka na. Balik lang niya sa adlaw sa pizza sa imong pagpamay. Litse! Daddy! JR! Mahimo ba? Hatagi ko katinawan karon. Nalibog ko sa tanan niyong gipakita ng mga lihok. Paras ka mo doon ay kayugot sa gusang. Kanang may nakita ko sa inyo mga lihok o sinultihan. Nga naman ha? Daddy? JR? Pasabda ko ninyo! Sige na, Elena. Kuyogin ako sa gawas. Mupaulin ako. Sige, tara. Daddy, mubalik na yun ko. Kaya magsulti pa ta. Tara, JR. Sige, Daddy, Manolo Riscunia. Ninong Brando. Ito sa amin. May seal na ko ninyo, ha? Mukontak na ko ninyo. Bakit? Ay, nagbirahan. Uy, no! Brando. Nadlo ko, Brando. Ay, iyo pagkakusta ko, bigos. Uy, ikaw. Kinahanglan nga mamatay siya, Brando. Kinahanglan, Jod. Mauna-unta to. Mauna tong higayuna nga mapatay ta siya. Pero ikaw, manggod. Imo pag ikong gipungan. Kaya mahadlo ka nga mahimo kong dautan sa tubangan si mong anak. Bahala na lang unta to nga mahimo kong dautan at tubangan si mong anak. Basta mapatay na lang ang tao nga mo'y hulgas itong kinabuhi. Makalakot. Lakaw. Pasunde na yun sila si Elena sa atong mga batos. Aron matultulan ta kung asa istar ka tong JR. Batos, Bori. Nawa ka man magtinir og batos dinis imong bay. Wa ka man security guard sa dako nimong gate. Kay matod mo, magpatuo kang simple lang ang pagkatao dinis inyo. Mauna ni ron. Mauna ni. Kung nagtinir ka pa untag pipila lang ka batos dinis imong bay. Hayan. Napatay na to natong GR. Kaletse! Hain naman na sila si Edgar Bitayo Berto Butod. Ngayon mo ipatawag. Labaw pa itong mga bulayog. Bulayog itong mga tawhana. Kaya hangtod ka ron. Wa pag yun maabot. Kaletse! Ikaw. Ikaw ang sunod nila ni Elena. Lakaw na yun, Brando. Aron matultulan ta ang gistaran ni atong JR Suelo. Lakaw na yun, Brando. Big boss. Sige, aran ako. Murag husto si Brando. Mas maayo patuod. Ug amo na lang siyang gipatay kaganina.
Apan, ang akong anak, dili ko gusto nga masayod siya sa matuod kong pagkako. Nga usa ko kataong dautan o kriminal. Busit ng kinabuhi. Makalagot! Makalagot! Niya na mo sa Guadalupe, balhin og puyo. Oh. Aron malikay ko sa Nanay Marta sa mga tao nga gusto mo patay namo. Lugar lang palihog. Sige. Dinhi na lang ko. Ihatod ka sa inyo. Kaya may importanteng butang pa kong pagkigsultihan nimo. Ayaw. Sudulon pa kay nga mo sa sunod na lang tingali. Sige, arin ako. Kadiyot lang. Gano? JR, kinsa ang mga tao nga nagdumot ninyo, ha? Tug-ani ko. Elena, kinilang timan Bisan mag-unsa pa ang dagan sa mga pangitabo. Mahal ti ka. Mahal gid kayo. Apan, di lagi na kumadawat ka dili matagan og hustisya ang kamatayan sa kung ginikanan ng mga igsoon. May mo mga dili ka unang munaog. Magsulti na ta. Haba, usap na inong din nagipatay man mo mga kaliwat, ha? Nga nung may nagdumot man sa inyong pamilya. Please, gusto ko masayod sa tanan yun. Sultihin ko, JR. Ni Ana Sigreta, nagpatong natin nagbitbito ko sa kaputos ni Sandwich. Ay, baya, naunsa man ko nga nung mura man kong dili makaharong niya. Nawa man ta siya may baong ako na moso niya. At doon na siya. Kapag gining tumboy nga nung natumboy man taon siya nga wa man siya tumboy. Anong Tomas? Di anang sandwich. Ngaan ta? Kuan. Tuto ka man doon ako manong Tomas. Ha? Kuan. Grita. Ay nga nung natumboy ka pa man wa man kay angay nga mahimong tumboy kay gwapa ka man. Nindot mo kaglawas. O ako pa ikaw, magbinabay ka na lang kay babay ka man og lawas, dili ka lalaki. Ug ngano nakaingon ka man nga babay kog lawas? Tungod ba kay imong nakita ang hubo kong lawas sa diyang naligo ko og imo kong gibuso? Ha? Ay, wa oy. Buso ko taon. Tiguang na ko Wa na ko ano Ay, kanyadto noon, kanyadto nga maon na akong bisyo. Pero karon wa na Ayaw na lang paglimod oy manong. Kay ikaw ang ako nakita nga namuso na ako sa dihang gilili tika. Ha? Aw kumaw na ay ginamuso na ko, dili ako. Abi mo manong. Pag mugna mo og kasikas, kung lain pang tao ang ako nakita paglili na ako. Kuya pa na tingali itong naigos akong kulata. Apan kay ikaw man, kalimtan ko na lang ang tanan. Gipasaylo na tika manong Tomas. Ingon di ay ni Ana ang nahitabo. May tao nga nagdumot sa imong mga ginikanan. Mao nga gipatay sila. Lakip ng imong mga igsoon. Og swerte ka kay nagaikyas ka man kay gidali og sibat ni Manang Marta. Oh. Dili ko matuod nga inahan si Nanay Marta. Amo siyang katabang ganito. Ug siya ang nautangan kong kabubuton. Kay kunuha pa siya. Hayan, nahurot na mig kamatay. O kinsa may patay sa imong pamilya? Nailan mo na ba siya, JR? Oh, nailan na. Ug inihap na lang ang nabili niyang mga adlaw sa iyang pagpakabuhi ng kalibutan na. Mahimo ba nga ako mailhan? Aron makatabang ka nimo. Idangop ta kini sa kapulisan. Aron sila na ang bahala nga musilot sa magkasasa. Kinsa ang kriminal? Kinsa, JR? Gikasubo ko, Elena. Dili pa karon hustong panahon nga masayod ka kinsa ang utok sa pagpatay sa akong mga kaliwat. JR, sulti ko. Aron mo tabang ko sa pagpanakop sa mga kriminal. Dili ko idangop og hukmanan ang tanan, Elena. Ako ang manguday sa pagsilot sa mga makasasa. Hutun ko sab sila sa pagpatay sa masilang gibuhat sa akong mga kaliwat. JR,
JR, ayaw kong kuma sa mga kamot ng balaod. Kung mapatay mo sila, mapreso ka. Ano, mag-unsa na malawon niya ako, ha? Mag-unsa na malawon niya ang atong gugma? Mahal ko ikaw, Elena. Siya ako nagikaingon. Gimahal tigas tibok kong kinabuhi. Apan dili ko ikatugot nga magpabilin nga gawas nun ang mga kriminal. Dili, Elena. Mga gago mo! Mga way silbi! Malasa. Kung tuap lang kita karon sa hidahot, gipamatay ta namang mga animal mo! Mas may nga ta din, boss. Ha! Mga kauban na mo niya nag-unay mo sinukmagay! Mas may rin nga ta din, Big Boss. Day, kalagot mo ulit bertubot-tubot, Big Boss. Makiglibel man ako. Maka ako siyang ganyan, ako'y labaw na mo. Supak man. Way labaw ninyong tanan! Oh, kumana, kumana! Managsamar ang inyong ranggo! Kana mo na yung mayo! Ako, ugwa na ilang labaw sa atong pundok! Ako na diha, da, kasapanon mo! Sa paanong kabitay? Kanang niya, Big Boss, kanang hain naman itong imong gingon na imong pabirahan na mo, ha? Kay, birahan day naman Namo, kita lagi bira. Birahan day yun! Ako bira! Hain, Big Boss, ha? Hain ang imong pabirahan. Birahan din ako bira. Hilaw mo? Hala-halang mundo, ha? Nakabiya na siya. Kay dugay mong naabot mga animala mo! Ay, wrong timing, Demi. Stilan, swerte lang siya nga nauwahin mig-abot. Pila man ang takabok kay mapabirahan na mo, Big Boss. Pila, boss? Usa, duha o tulo. Pila, bok? Pila ka tao. Usa ka tao! Si JR Resuelo! Ang target kasi JR Resuelo? Usa ko nung kapulis ang usa sa mga killers sa iyang pamilya. Pagkangilad niya nga matang sa tao. Pulis siya. Kunya nagbuhas sa ingon. Kinahanglan nga mangita ko paagi aron mabugnaw siya sa gipanganti niyang panimaos sa mga kriminal. Hindi ko gusto mapreso siya or siya ang mamatay. Dili ko masagot mawa ka na ko, JR. Dili. Ganang auto nga ako nasundan. Dili may tabok ang masayot ko. Kang ilina ka. Ang akong kinugos sa bunyag nga anak ni Compadre Pipos. Gikan na tingali siya naghatutong animal nga JR. Wagin ako sila maapsi kanina na. Aron masundan ko kung asa pa doon. Bida! Kung may sugot pa lang ang Big Boss kanina, mabirahan ang target. Wala na. Patay na ang tatong animal. Pero asa ka raman, JR. Mahug ka ragyapon sa kumanga kamata. Oy, anhin namin mo pa jutihon sa imong bahay, Big Boss? Mientras wa pa ko makakita o gustong tao nga mubantay din Kamu lang muna ang duty din Kami mga hustong tao masad mi, Big Boss. Ay, sugot kay mi, Big Boss, oy. Sugot kay mi. No. Mas mayo man sad nga doon na kay batos nga mubantay din ba kay Simba Koroy. Doon ay mga tao. Doon ay tulisan nga mo Mo. Ani ada yan mi nga maka. Kita pagtulis. Ay, Makalkontra. Kontra ba? Kada bang upugong ba? Mo na, Man kita makisang ka ba? Big Boss. Day, sakit para ba ni Bunogohan ang boss ba ni ron? Wa raunta sa kong huna-una. Nga magbutang pa o bantay. Apan karon nga natultula na sa target ang among bay. Di na ako mo kumpiyansa. Bida no. Sa kadagas mga lalaki sa kalibutan. Ang target pag mong uyab si mong anak. Anhi pa. Basta mo na ka to, ha? Isa pagitaon, Primianhi. Butod. Paminaw. Big Boss. Mubalik gani din ang target. Patya siya. Og ipalutaw lang unia ninyo. Nga inyo siyang atraso. Aron dili ko masabit sa iyang kamatayon. Okay. Bitaw, okay, Big Boss. Ako'y patayan na ron. Ako'y magkadawat sa siya kamilyon. Kasa magkaon na lang niya na to. Mapatay mo ko. Ikaw din mapatay na Ikaw na Daddy? Mayo kay niya ka na Elena. Marika. Uy, hala!
Hala. Kita ka matawan. Ay. Iyan na. Tad. Sila, Daddy. Huwag pa kumalimot sila mga istora. Ay. Sila ang milabis akong bagay sa syudad diin. Kalit nga miabot sa JR o misumpo sa dautan nilang buhat. Mga tulisan kini sila, Daddy. Sakita po nga. Mga animal mo, Berto Butod. Boss. Edgar Bitay. Boss. Ako na yung anak inyong ibuhatan sa ingon, ha? Nakita? Ayaw, boss! Ayaw, boss! Unsa man, Elena? Sila yun ka katong buot manulis na mo? Pasig, naan mo lang sila. Mao! Dili may tabong masayop ko, Daddy. Sila good. Huwag yung kumalimot sila mga naong. Taparsunta ko sa binig, klaro kayo. Unsa man, Edgar Bitay, Uberto Butod. Boss. Tinuod ba kinigisulti sa akong anak? Ano, tana kita paro sa minimo, boss? Kita paro sa minimo, muta na ba ka? Mikaw. Big boss. Ang ko. Ayaw! Tinuod ang tanan. Ayaw! Kami katambuot mo tulis yung mga anak. Niyabag ka man, Bitay. Uy, angkon, maga. Ako'y kumangkon. Dito ako. Ako sa dito ako. Ikaw gitong usa. Kamotong duha. Ay, ako na. Pataka lang. Ay, dito ako. Tugan sa tinuod, Berto Butod. Ayaw, pamakat! Tugan! Tamparusa naman ko. Ako bitaw to, boss. Ako to, big boss. Kami itong duha si Pars Bitay. Naunsa man in taon mo, oy! Gidawat ko kamo nga mahimo akong bodyguard. Kaya nagtuo ko nga mga tarong mo na pagka-asset sa pulis. Pero mga tulisan na mo, wa ba mo may bawa sa inyong ibuhat? Doon may Diyos sa itaas nga nagtangnaw ninyo! Uy! Ganong nakabuhat mo ini, Berto Butod, ha? O Edgar Bitay? Nga silain Pagka makaawawa ninyong gibuhat. Ako'y nagpili ninyo nga mahimong asit. Unya, mga dautan din mong klasis pagkatao. Kuan, kining... Ayaw na ito niyo, Gusma, ha? Sige. Pangayo mong pasaylo sa anak ni kumpadre. Sige, pangayo! Ngayon Ma'am. Pasaylo, patawad. Di magitutulis ang amo ba? O sa dili tulis, ha? Ninong Brando, kung ako pa ikaw, taktakan ni sila sa ilang pagka-asit sa pulis. Sige. Ako rin bahala ni nila, iha. Hoy! Hoy! Sir. Duko ka. Dali mo. Sunod mo na ako. Dali. Dali, ayun! Nanamis! Big boss, alisan ni Big Boss. Bye, Big Boss, take care. Sorry, ha? Ma'am, sorry, di magitutulis ang amo ba? Dali. Dali na, iya. Ikaw na mahibaw nga magpasinsya sa ilang gibuhat, ha? Hubog lang tingali sila nito higayon, ha? Ug, natripan ka. Si Ninong Brando na ni mo mga bahala nga mo disiplina kanila. Daddy, sa di pa mo abot ang adlaw sa pagpamahay ni JR nako. Sulbaron taon na iyang problema, Dad. Nag-ungaw sa kakuyaw ang iyang kinabuhi. Ha? Kay... Ngano? Unsa man rin iyang isulti ni mo? Ha? Unsa, iha? Daddy, ang tiguang Martang iyang gikauban karon, dili di ay ang matuod niyang inahan. Kaya ang matuod niya mga ginikanan, lakip na ang tanan niya mga igsoon. Gipatay kani ato sa mga taong nagdumot sa iya mga ginikanan. Unsa? Kinsa mo kanang may patay siya mga kaliwat, iha? May sulti ba siya kung kinsangan sa mga kriminal, ha? Wa. Wa siya musulti na ako. Apa nagailan ako siya kung si kinsa ang mamumuno siya mga kaliwat. Ug mao kini karon ang nagka-problema nako, Daddy. Kay buot kong kumo ni JR ang balaod. Gusto niya nga siya ang mangunay og patay sa mga taong kriminal. Pasuhay lang niya. Tanahon taong magkahimo ba siya sa buot niya ang pagkabuhaton? Dad. Elena, karon nga nasayod na kubahin anang JR. Hasta ka. Nag-ungaos ka kuyaw ang imong kinabuhi. Kaya nagugma mo siya. O kaslungan na ka mo. Usa, karon pa lang. Mas mayo tingali nga buwagan mo ang mga lalaki. Dili, Dad. Di ko magahimo, ana. Mahal ko siya. Elena,
Musugot na lang unta ko nga magminyo mo kay mahal mo man ka siya. Apan kung ingon lang ni anak sab ang nga buot siya nga mohimo og krimen, nga mahimo siyang kriminal. Huwag kayo mga mapaabot ka na ya. Tabangan ta siya, Daddy. Aron madakpan ang mga kriminal sa iya mga kaliwat. Si Ninong Brando, usa siya ka opisyal sa pulis. Magpatabang taniya bahin ini problema sa umaabot kong bana, Dad. Dili ta manghilabot sa iyang problema, Kibasin og, mapil pa kita o kamatay tungod lang niya. Busa, Elena. Bakuyon ko ang akong hukom. Nga musugot nga pamayan ka niya. Buhagi si J.R. Resuelo. No! Hindi ko, Daddy. Hindi ko masuwat. Dili! Huwag na ko makasabot sa akong kaukalingon. Naglibog na ko kunon sa akong buhaton. Unsa man gyud kay buhaton ko. Aron mamatay na ang panuway ng Manuel Resuelo Jr. Unsa man. Ingon ni Anang nabantayan mo sa imong amahan? Mao ka na, Yaya. Murag nakabantay ko niya nga. Nga murag nasukugan siya pag-ayo ka, JR. Katulad din sa JR. Nakabantay ko sa tinanawan ni Daddy nga. Nga murag kapatinon siya ka, JR. Kun mao. Pareha di ay paog na panidaan sa mga lihok ni Daddy mo. Og sa JR. Ang imong hinigugma. Wa ka ba nabantayan siya mga lihok? Oo. Kay nga naman si JR? Abi mo, Elena. Nabantayan sad na ako ang mga lihok ni JR. Nga mura siya og kapatyunin ni Daddy mo. Ingon man ni Sir Brando. Mao ka na, Elena. Sila yung tanan ang akong gipanidaan. Ug mao ni nakita ko sa tanan nilang mga lihok. Hasta sab si Sir Brando. Mura og hait kayo si og tinanawan sa imong hinigugma. Nga naman ka, no? Yaya? Elena, ayaw lang yun ipaabot ni Daddy mo kining isulti ko karon. Kay kining isulti ko karon, pamasin naman kini. O, isa ka na, Yaya. Ha? Elena, abi mo, daghan na og mga lihok si Daddy mo nga akong nabantayan. Nga, dili maayo. Oh. Ayaw lang yun ni ipaabot ni Daddy mo, ha? Kay basin og makalabuso ko. Oo, oy, Yaya. Dili mabuti Daddy kining pagsulti sa karon. Sige, isulti na nga akaron sa imong hunahuna. Sa dili pa ko musulti, mangutan ako nimo. O, sige na. Nahibaw ka ba kung unsay gyud ang matuod nga negosyo sa imong amahan? Oo. May tulo siya ka pawn shop. O 5 ka mga dagong tindahan sa Parapton. Nakita mo ba ang matod mo iyang mga pawn shop nga gipanag-iya? Ingon man ang mga tindahan sa Panapton? Oo, nakita ko. Apan, doon na pa dagang mga negosyo niya nga. Huwag ko mahibaw og unsa. Wala lang ko magsusi pa kung unsa pang uban yung negosyo, Yaya. Elena, kanang matod mo nga mga negosyo niya nga wa kamasayod og unsa. Dili kaha ka na negosyo nga gukdonon sa balaod? Yaya, ano bang mao man nabot sa imong hunahuna? Ha? May nakita ka ba di ang bating lihok kang Daddy? Ha? Duna. Oh. Apan, wa ko lang kinihatagi og bili. Karon, Elena, may isulti ko. Og usbon ko. Ayaw lang yun ni intawon ipaabot niya. Dili lagi. Unsa man ka na? Ha? Yaya? Elena, matod pa ni JR, kagikan siya og usa ka adunahan niya pamilya. Dili kaha nga ang imong amahan mao ang utok sa nahitabong pagtulis o pagmasakir sa mga kaliwat ni JR Resuelo? Unsa? Si Daddy Manolo? Ang utok sa pagpatay sa mga kaliwat ni JR Resuelo? Unsa? Maog ka na, JR.
imo na lang kung tagang gisultihan si Elena nga ang iyang amahan maugyod ang mastermind sa hitabong pamatay sa imong mga kaliwat. Mauntay gusto ko nga ang hayop nga manuluris ko niya ang mangunay sa pagbutig kang Elena sa tanan. Apan wa kini niya buhata. Nagpatuos siyang limpios katilingban o ngadto sa iyang anak. Gusto ko niya patyon. Kaya dili mahibaw ang iyang anak na siya ang utok sama sa nahitabo sa mga ginikanan o mga igsoon. Pues, dili ko siya sibukan sa gusto niya duha. Patyon ko sabi siya na dili masayod si Elena. Ug karong gabi inay, laing labad sa iyang uang iyang masugatan. Sulngon ko ikaduhan ng hideout habig sa bukid. Ready na ko. Ikaw. Ready na sa ko, Manong Tomas. Kayon taon-taon. Mutikyop na ang kangitnit. Wa ka ba bati at kulba ha? Grita. Napatay na ba niya tubangon ta karong gabi? Unsang kulbaa ang buot mo ipasabot? Kahadlok? Oo. Bisa gamay. Wa ko bati ag hadlok, Manong Tomas. Ako Grita. Ambot lang ano ko eh. Mura man og gibati ko gamay nga kabalaka nga basig karong gabi na lang ko tubang atong kinabuhi. Manong Tomas? Ambot, wagi ko masayo din eh. Ay, nga naman ko eh. Anas naman ang takuan ng buhata. Ang pagpanong og patay, mao gina akong kinaon. Pero gibati manong ko karon og gamay nga kabalaka. Ayaw kahadlok na mamatay ka. Kaya natiguwang na ka. Di ba? Ikaw rin nagsulti. Na kung manong tagamatay, di ta mo bati o gamay nga kadlok. Aron di ta mapakya sa atong tuyo. Oo, bitaw. Lumaw lagi. Mutlang. Naglibog lagi ko karon. Nganong mura magkugdun ng gamay kabalaka. Pero gamay ra. Dili kayo dako. Anad nagugkuhan ng buhata. Pres, barugi ang imong gipamo nga dili mo bati og hadlok. Humang ko mahadlok nga batanon pa ko niya. Gwapo pa gyud. Ikaw na ba noon nga tiguwang na nya bati pa gyud naw? Agoy. Ngayay. Birahan sa sulti da. Kamao sa ning mangigog sulti ni bayan na day. Gwapo ko no siya. Asa ka gwapo? Gwapo niya. Gwapa ka, Rita. Gwapa ka, o gili ka gwapo. Ito na ko, Nay. Gusto na ng oras nga akong isung sa mga kahoy. JR, kinilang yun ang timan eh. Kung mahitabo nga ikaw ang mapatay sa imong mga kaaway, magpakamatay sad ko. Kay mawa daw niya ibili ang akong kinabuhi kung mawa ka na ako. Nay, dili ako ang mamatay. Sila ang hotdon ko sa pagpatay. Nay, mahimo ba? Ayaw hilaki kining akong pagsuong? Aron di ko mawagtangan og igong kusog sa akong tinguha. Pagdasig, Nay. Pagdasig gitan nimong ako kikinalan. Di ko lagad kalikayan ang tumangkahadlok nga ikaw mo ay mapukan, anak. Kana mo iampo nga dili na mahitabo, Nay. Kaangayan og hustisya lang ang akong kipangita. Si Greta, hain man siya. Nga nung naman siya mo, ani. Gusto kong ubanan kaniya sa imong pagsuong. Ayaw pag inusara, anak. Nabugos nang akong hukom, Nay. Nga mag-inusara ko sa pagsuong sa akong mga kaway. Basta kinalagitiman eh. Mao iampo nga ako ang mudaog. Gituyo sa Diyos nga dunay usa ka dugo sa pamilya nga Risuelo ang mahabilin, Nay. Aron katagan og hustisya ang ilang kamatayon. Sige, Nay. Ato na ko. Sige, Nay. JR, pabuton ko ang imong pagbalik. Ayaw itugot, anak, nga ikaw ang ilang mapatay. Ayaw, JR! Ta naman ng Tomas. Gusto na ron nga igikan. Ako, kuan, kining. Yun naragod man ng Tomas. Mura ka magdagpanagan na hinuon sa atong lakaw. Unsa man? Muuban ka na ako o di? Kaya kung di ka muuban ako na lang mo lakaw aron pag-ayuda kang JR. Naunsam ko. Palaganam nung ko gamay. Ahak, ano naman ang takon ng trabaho, Pwes, kinian naman ako ang yawi sa imong motor. Bilin ka na lang.
Diha ka na. Ay, biling ko down. Kuya ko, Gita! Ay, wata ko, Gita! Ay, ahak ng kabuya, patulato yung laglakaw, wata ko, Gita, day! Dong, day! Dong, ay! Ay, wala na sa minaw na ko, day. May mga magpabiling ko, dili, yun. Diyos ko, miyapit gid ko din si mong bayar ang buwanan. Aros pagpangayog pa sa ilo sa tanan ako mga sa nga nahimo. Huwag din laing sa nga ako karong pagkahimo. Atake kong daan siya pa sa ilo, Ginoo. Di na ako makatugot, Diyos ko. Nga magpabili ng ang mga kriminal nga gawas nun. Ami patay sa akong pamilya. Huwag kong mahitabusin ba ko nga ako ang ilang mapatay. Ayaw ang kalpasag sinanay na ako, Marta. Huwag ako. Atake ito ako higayon. Nga magasun ko sa iyong gingarian. Basta mo na kanto Edgar Bitay. Huwag birtubo to na. Ingna gininyo si Elena nga hubog lang mo atong higayuna. Ugwa mo masayod sa inyong gibuhat kapag panulis ang tanya. Okay na. Ako rin bahala, sulti. Ako na speaker. Ako yun ang hubog ta niya. Sabog pagin sabo. Nakasuyop mi. Mong nawa, Miss Passing. Uy, amaw. Ayaw pagisgot og droga sa iyang tubangan. Abi na lang. Nanguha kong asit nga adik. Tuntukan dakot. Dapugon tanya ka noon. Sayop. Mau ka man may butod. Ang isulti ni Sir Brando, mari ato sundon. Pagsulti lain, but-but ka man may buko biyan mo. Yan, bagay ta. Hanggaw. Bagay ka ba? Hanggaw ka maga. Sige, kukuha dia. Si panghagit, bagay. Manabi atag sang pagayahan niya, nalopi ka na ako, ha? Ako na yung mga labaw, busayin na sukol na ako, sukol ba yun? Oo, limot ko. Nabagay. Di ko. Mga labam na kinakulimtan. Pero saman, usap. Bagay ta usap? Ay, limot na sad ka? Dre. Yamat na lang yan, saman. Hoy! Hay kay maayo ka mundo ha kumpat yun, ha? Mga animala mo. May pa! Oh, ha? Ay. Kamuno? Sir. Mga utok nyo bagagmay kayo. Ha? Wagin mo na himong tarong. Pulos lang yun mo naghatag o kalabad o sa sindikato. Basta mga na ito akong gisulti. Sinando. May order sindikato. Hoy. Pagpuyo mo ha. Kanya pa doon rin si Lina. Puyo mo. Oh, iha, Ilina. Iha, ako na yung mga yug pasaylo sa gibuhat sa akong mga asit ha. Dili na sila mo usab. Ana. Ay, ako na kusog na ako. Mana, ma'am. Sorry kayo taon. Hubog mong gud mi ma'am niya sabog pag yun. Ay, sabog. Dili, sabog naman. Kabog ba? Hubog ra. Muna, hubog ra. Kabog ba? Hoy! Kinilitiman ininyo ha. Maghimo pag gani mong binuang sa gawas. Taktakon ta mo sa inyong pagkaasit sa pulis. O ako ba mo bilanggo ninyo? Ha? Kay kontra ko kayo mga tao nga magbuhat og binuang. Ha? Tanaw ako ha? Pulis ko. Sir, sorry. Buang ba patakka magyawit. Hubog, ma'am. Hubog dili sabog. Usbon ko, iha. Ako na yung mga yung pasaylo sa ilang ibuhat, ha? Ang hisgot kong kabog, no? Di na ko interesado pa nga muki ug unsa ning mga tawhay na. Malain kung tuyo nimo ninong. Unsam ka na, iha? Bahin sa akong pamanunon. Kining akong pakigsultihan nimo. Bahin ni J.R. Swilo. Ha? J.R. Swilo? Ang target ato, Pasbitay? Hilam mo to! Sorry. Kay nga naman ang bahin kan JR, ha? Iha? Unsay pakigsultihan mo na ko bahin atong tawana? Ha? Elena? Mahimo ba ninong nga magsultita nga kita lang? Sure, iha. Tara nga to sa mag-terrace. At ito magsulti ninong Brando. Sir, kami Okay. Hoy, Bitay. Sir. Butod. Ako, lalo kaya ako. Basta mao na kadto, ha? Ayaw na gid mo paghimo pag binuang, ha? Kay mga asit mo sa pulis. Mao na timan ha? Sige. Tana iha, Elena. Sir, pagkawagin ko magdahom mo, Bitay. Mga atong tulisol unta dito syudad.
anak na daing big boss. Buanga day. Kabuang gini mo eh. Buangay. Buanga bitaw. Basta ko, lagi ko mag-down. Bitago pahar babayana. Kadugay ng big boss karon bita kita. Kabuang gid ata. Buangay yan. Buang Kadugay na tong tawa ta kita ka kita. Kan buanga kita. Wag nga labaw pag yun nga ko mag-down. Tod. Si J.R. Suelo nga itong target ng pangapat yun. Din, may dako pang agantis kantidad nga. Kinsay magkadawat ba? Kung kinsay makapatay niya, gikan kang big boss. Pastilan. Kita mo tanangan na. Ano? Ay, puso, uyab na sa diyan ilinang yung anak. Tambuha nga yun. Usay paminaw ni mo. Minaw. Pagkitay. Mulampos ka sa pagpatay ang sindikato anang JR. Nga, uyab na mas anak sa big boss. Akong paminaw, bro, na dok-dok na manday tingali. Unsa? Kanang, mulampos kita, Tod. Laro to baga. Mulampos kita, Tod. Kaya mamay sulting si Rando. Nga pati yung yun ang target. Dili, paibawang si Lina. Usa ko makalugar ko. Ako kay patay niya. Ayaw. Aron ako'y makadawat sa dako ang premium. Gaya nga na ikaw man. Ako na lang. Day. Ako'y patay JR Suelo. Ninghan. Pati ka, paspitay. Nagkabati ka ba? Ay, daan ba ko? Ako'y patay atong JR. Ako! Unsa? Mo na gusto ko masayran gikan nimo. Wa ba yung mga tao nga nasadaan si Daddy Manolo? Sa dugay ng mga katuigan. Kuan. Wa ko makasabot sa imong pangutana. Unsa nga sadaan ang buot mong ipasabot, ha? Iha? Nahibaw ko ninong nga nasayod ka sa tanan bahin sa kinabuhi ni Daddy. Kay suod mo sukad pa sa mga batanon pa mo. Unsa man lagi? Unsa man ka nang nasadaan nga imong giingon, ha? Unsa man, ha? Ninong, wa ba makapatay o mga tao ang ako amahan? Diin siya o ikaw nga suod niyang higala lang ang nasayod sa tanan. Unsa? Uy! O nga ano gud taon nga kana may napangutana mo, ha? Iha? Doon na lang kita sa maong dapit. Oo, Manong Tomas. Nagtuo ko nga wapak makabot si JR karon kay sayo pamarong gabi. Kun mao, unhan ta siya. Aron inig-abot niya, dako na tag-agi. Ikaw may baw. Ikaw karon na nga akong agdon. Ikaw may akong busing karong gabi una. Doon na lang kita, Manong. Bintaha na niron kita. Kay nawa na ang debate kong kakulba. Kana, muna'y gusto kong mabati ni mo, Manong Tomas. Adi ka mo bati o kakuya o kabalaka. Nga naman eh. Nga nung gipahunong man yung motor, ha? Anhira ta manukad. Mudistansya lang tagamay. Sige, manaog na ta. Dali. Bro, yung takin ni motor sa may labo nga kasagutan. Taguan ta ni Manong Tomas. O pagkahuman, magsabot ta sa angay tang buhaton. Sige. Kaha, Ninong, nagsulti ka gid kaha sa tinuod. Ay, lagi. Buutan ka ng amahan mo. Wa siya nahimo nga salaod nga supak sa balaod. Ambot lang yung kaha, no? Kaya dili bayatanan nga higayon nga nagsunod-sunod ko niya. Apat sa kong pag-ila niya, dili siya makabuhat suma sa imong mga pagduda. Mao ba di ay? Mao ka na. Kaysa pagkatinuod lang, kung may nahimo siyang sang mortal nga supak sa balaod, ako na'y mangunay og dakop niya. Ulis ko. Mutuman gid ko sa akong katungdanan. Ang pagdakop sa mga makasasa. Way igsuon. Way higala. Tarong ko nga pagkapulis. Mahimo ka kong opisyal kung dili pa ko tarong. Pero, yun na pa. Ganun ka na may napangutana mo, ha? May nakita ka ba di ay nga dili maayong lihok sa imong amahan? Nga nakapangutana naman ka kung wa ba siya makapatay og tao? Ha? Elena? Di anak ta salo yung bahin na ining hideout mo nang. Dako gahapon kayo ning maong hideout. Sama gid kadako sa usa nila ka hideout.
Habig sa dagat nga atong gisong. Manong tanawa. Dako gihapon nga kahoy nga nagsandik sa firewall. Anak tadi mo agi aron pagsud sa maong hideout. Tana manong. Mukakat na ta sa punuan sa dakong kahoy. Sige. Kadiyot ha. Ablihan ko na ang akong belt bag ha. Kuhaon ko ang akong pisi nga magamit ha sa pagkanaog unya dito sa sud. Maayo kay may daka dayong pisi. Basta kani ingon ini nga mission. Kinahanglan nga hitsas kagyod. Sige, tana. Buhinay-hinay tagpadool sa dakong punuan sa kahoy. Tana. Unsa? Ingon niya na ang ipangutana ni Elena ni mo? Mao ka na, Big Boss. O gano'n nagkapangutana siya, ana? Ha? Big Boss. Dili ka nga nasayod na siya sa tanan. Unsay buot mong ipasabot? Basin o gisultihan na siya CR. Nga ikaw ang utok sa kamatayon sa tanan niyang mga kaliwat. Brando? Mao ka na. Kaya nga nung kana may napangutana niya nako. Kung wa ka ba'y napatay nga tao kaniadto, nga wa na lang matuki pa sa kagamhanan. Mao ba? Mao ka na. Nasultihan lang siya ni GR sa nahitabo sa iyang pamilya. O gani, gingnan ko na siya. Nganili na lang ipadayon ang pagpamay. Ngalikayan na lang si GR. Ha? Uy! Nga naman? Ipadayon gihapon ang tanan, Big Boss. Ug abot na unya sa maong adlaw sa pamay. Dinhiun niya sa inyong panimay. Patyon ta si GR. Bahala na og niya si Elena sa ato unyang pagpatay kaniya. Mao ka na. Sayon rang paghimo ta ni ini kon niya siya sa suod sa atong baluarte. Kasi pagkatinuod lang, nagmahay jud ko. Kung nganong wa na ko, supaka ang imong mando. Oh, mas maayo pagpatay ko na lang siya itong gayon na. Naniya siya din Bahala ng nas Elena. Huwag masuko siya na ko. Ang importante, na mapatay ta siya. Ambot, Brando. Wala ko makasabot na ko. Muraog, mili ko yung akong diskarte. Tungod niya ng GR Resuelo. Basta para na ko, Big Boss. Kung maghigayon tas pagpatay niya, buhaton ta. Bahala o kinsay na Basta mapatay na siya. Bueno, paminaon ko ang imong pamaagi. Unsay mayong buhaton, Brando? Ha? Ipadayon ang pagpamay. Aron sa iyon na nato siyang mapatay. Ingna si Elena nga ipadayon ang pagpamay. Doon lang ako sa hideout kapit sa bukid. Pasilo ako grita, dito mas. Doon ka nalang mudad aning ikaduhan akong pagsuong. Kaya ko rin Busag na kinalang patabang pa kong laing tao. Paspasin imong lihok manong kumas. Kaniyot sa... Oops. Okay. Mag-iyahay taglumbo ha. Huwag ang bantay sa akong gate. Siya ang kinahanglan nga atong mapatay. Aron makuha ta ang dako nga yawi. Aron anha na lang niya kita mo agi human kita mo lampos. Gita, paminaw na ko. Ang sa kanang isulti mo? Kung dili magid nato sila mapiog sa paghurot o patay. Dili lang ta mo apo pa ha. Igo na nga mo patay lang taong napo ngadto sa 20 ka tao. Ha? Skilda na yun ta. Okay? Depende na ito, Mas. Ang sitwasyon na akong agbon. Sige, ako'y murumbo habig sa dakong gate. Ako'y mupatay sa bantay. Ato kang tapita. Matuman, Rita. Sige, ikaw na bahala sa imong kaugalingon di ha. Arin ako manong Tomas. Tuhan na si Rita.
Bilib sa kus kaisong tubuya dahil. Way kulba ng tubuya. Grabe ka kusunada. Baya ini balik sa akong kulba da. Mura mo ko ani og nagmirida. Mura og mamatay naman tingali ko ng gabi una. No. Dili ko magpadasa kong kakulba. Karaan ko ako gikaraan. Senior ko. Dugan nga panahon ko nga nahimong rebelde. Unya ako, mahadlok ko. Nungka, dili ko mahadlok. Dili ko magpalupig ni Rita. Kung isog siya, mas isog ko niya. Usa ka tao nga milipot din ni sa kulyo. Matago ko. Pasalipod ko ni Nakus punuan sa kahoy. Dili ako niya makita din ni. Nadlok ko. Pero anong nadlok man ko eh. Isog lagi ko. Ribil di ko sa una. Yay, nasa paingon din sa kong gitaguan. Buang ka, ha? Ako ginutuyuan, ha? Ako ginutuyuan. Yan na siya patong ako. Dola lang siya. Dola lang yun. Animal ka, ako ginutuyuan, ha? Kangiyangan ni mo. Lugsot lagi. Kuya pa na siya. Ako kutsilyo. Kini ang gamiton ko. Aron dili ka na makamata. Dili ka na makamata tang tutuha ka. Iyay. Silipin ko sa kong naong eh. Wana do. Dili ka na gid makamata. Gikan nga na kuyapan. One down. Dito ko napita. Baton ko gini ako mga mata. Kung doon ay mo gimaw. Rakrakan dayon ko nindangan mo na ito. Dini, pwede pagkatago kini ako motor din sa labo kay kasabatan. Uhinay na kong lakaw patuong sa lupa inside out. Doon na lang ko sa nahimatang sa duha ka bantay. Sila gid ang unahan ko papatay. Aron kuha ko ang yawi sa kong gate o maablihan ko pintan. Iling ayaw sa kabantay ka rin ako. Ayaw ko makakita na ako dahil na ipasalipod din ako ng halikin ng siminto. Hoy! Sika! Tao sa akong luyo. Hoy! Sino ka hoy! Ikikiboy! Da, paiad ka lagi. Ang duha ka bantay, ila ko nakita. Kilingin niyo! Das na sa duha ka bantay. Bantay mo! Nagpanik na tanan. Huwag may nang gitauhan. Si Parts JR ang misong. Doon ay pinusilay sa sold sa hideout. Wala lain. Sila na kini si Parts Greta o si Indy Tomas. Sila kini kapinusilay sa mga sakop ni Big Boss. Kini na kong punuan sa kahoy nga nagsimping sa firewall. Arin ko din eh. Siguro nga, ani sila tabok din eh. Kat ko. Diyan ako sa taas. Padahin ka pa pinusilay sa sold. Inalam kalitan ko sold sa balwarte. Dugulbaan mo ko maayo. Nga naman ka eh. Grabe ka gusto sa kupa sa kundugan. Elena? Gipatawag kasi mga mahal. Ha? Patuon ka ni daddy mo. Padalion ka. Sa mo ko na yan tayo? Nag-iskot man to siya bahay ni JR. Dili na ko nadugayon ang pamahay ni JR. Ugma ko ni dayon. Papamayo na siya. Hapit yung kumaiko na. Pagkatagkan nila.
Maradi na mo sila makaya ni Manong Tomas. Hindi na magkakasbuhan! Magkaman! Ibig po nila. Si Manong Tomas Tiari. Tabog dili sa mga kabahin! Dali! Si Perts JR. Liya siya. Siya rin ang mipauwan og bala sa buot mo tiran ako. Tabog dili! Kabirat ka! Dali! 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 Oh, Perts! Oh! Diyos ko! Si Perts JR! Naigo siya! Perts JR! Perts! Parts, okay ako. Natapsingan ako. Bilis ako abaga. Tago na niya, ha? Salamat nga buhay ka pa, Perts! Ayaw paghiyo! Hapalag yun! Hapalag ha, kuya! Hinahinay yung kaya! Anong natira ka kung makapabot? Oh! Si Manong Tomas! Asa na ka siya karon? Maglisod akong igo nila kung mutira ko. Okay, may pagkapasalipon nila. Parskirita! Sili Tomas! Hi, Sili Tomas! Ampos, Perts! Wala kay bukas na siya! Oh, doon na rin pinusilay sa unahan. Basig si Inoy Tomas ron nagikapinusilay sa mga kaaway. Ya! Hagbalik ka baga ka! Patay na siya magawan! Pero, di ba ikaw sa nakataong bisong na to? Daghan sila! Kinsam ka na sila! Nagdati ka na yung kawas dyan! Pero, susiyong takong kinsa ka nang nagba nga wala kinabuhi! Dala! Dali! Daghan ko rin sila! Kinao! Doon ang kikapilo sila ito magkauban to sunahan! Doon natin sa butangan sa nagbuyog kikaway, oh! Uy! Uy! May bangong ka rin! Patay mo! Da, nagkuha ko ng duha ka bala nga iungot sa imong paa ni Tomas. Ang sabaga, tapsing naman na. Kinahanglan nga mo tumar ka na og antibiotic Manong Tomas aron pagpatay sa kagaw. Sige. Palitin na yung ko dito kita. Dali na ning maayo. Layo raman is tinae, dili ba? Ako sab, natapsingan sa akong abaga. Pero okay lang eh. Ang importante nga, huwag nakalas na to. Ug ikaw ni Tomas, parts krita. Kung hitabo pa nga doon ay dot ang hitabo ninyo. Dili gid mo makamahay na ako kay wata mo sugua nga moayuda na ako. Sa ako nang gikaingon, Perts JR. Dili ko ikaw mahimong pasagdan. Mahaltik ka, Perts JR. O sa tong nabati ko, Grita, si JR mahal mo. Uy, may kitaguan ka ding pagmahal kang JR. Ha, Grita? Mutungang gabi na lang hapit, Yaya. Apan mo pa mauli si Daki. Ay, naana naman lang ko anak niya nga usahay dugay mauli. Doon naman gani panahon nga mabuntagan siya sa gawas. Abi mo, Yaya. Di na mawa sa kung nauna ang gisulti mo na ako. Ang bahin sa pagduda mo, Daddy, nga siya ang tao nga kontra ni JR. Ang tao nga may patay sa mga kaliwat ni JR. Mga pagduda lang kining ako, Elena. Ug masuta mo lang kung tinuod ba ang mga pagduda ko. Kumutug-an na si JR kung kinsa ang mga tao nga buot niyang panimaslan. Ugma sa'yo sa buntag. Muato ko sa gibalihin na nila ni JR. Magpakutala ko dito kung asa sila puyo. Kinahanglang magsulti biyog tarong. Mukuyog ko nimo. Dili naman ko mahadlok. Kay okay naman si daddy mo kang JR. Sige, ugma, magkuyog ta day Elena. Sige ha, Loy Tomas. Mupauli na ko sa amo. Nangitaan na tulong ako sa nanay. Nabalakan na tulong siya na ako, naunsan ako. Kuyog lang ta, Perts JR. Manong Tomas, biyaan ko na nam ha. Nakatumar naman kagtambal. Gita, ayaw lang kong biyae. Aron doon ay makatiman ako. Ayaw kong biyae, day Grita, maluoy ka. Unsa? Usbar ako tong gisulti mo, Manong Tomas? Unsay day? Ayaw kong tawag day ha? Pwede ko babay. Laki ko. Sorry, nalimot pang ko. Babae, lalaki mo rin ka. Papasalo ako.
pasayluatan ko. Timan-in ni Manong Tomas ha. May sa kabayan ako. Tingali, piwasan taon niya tinga-tigwanga ka. Patay ka rog di oras kanahan na ka. Ay, pasayluan lang kita ko kita, oy. Pasayluatan ko. Bida, gini mo eh. Hunong man siguro na ginhawa mong maigo ka sa kulatang kanahan na ka ba? Sus! Lumiag, gini mo tangan eh. Parts, usap ba? Nalimot ka nga magwang na nimog edad si ni Tomas. Para ka nalang butangang gisangpit nga yagday, masuko ka na. Doon na pa ni Sela yung sa anak ko, Parts. Ako naman ang tanis siya gipasaylo ba? Pero maglagot anang sigihan gyapon tagtawag og day ba? Tempa. Kay unsa man nang sa ni Tomas sa una? Nga mingon ka man nga imo nang gipasaylo. Ha? Unsa na Parts? Gang naligo ko na inyong banyo-banyo di sa silong. Gibuso ko aning kanahang dako. Ha? Ni Tomas? Nagkahimo ka niya na? Imo gibuso si Parts Greta? Ha? Kuan ay pero nagbasol naman ko ba? Wa naman to sa kung unang ako nakita ba? Ay gamay ra ko dito. Li nga tiniguang raman taon tong ako. Kuan ba kanang sustansya sa mata? Ay kanimo na Tomas. Mao day nga dali ra masuko nimo sa Parts Greta. Kay imo man di sa gibuso. Nangayo naman ko og pasaylo niya dong, JR. Yan naman kay kong ipasaylo. Unya, ikaw Parts Greta. Pagligo nimo sa banyo. Nagborlis sa di ka. Oh, perting burlisa. Kinsa may magdahom nga lilion ka. Sa sunod gani, kung maligo ka, ha? Kanang safety nga lugar. Ayaw pagborlis. Kundi pa lang lagi siya akong nakitaan sa akong paglili. Hulatahan man gyud na ako ba? Maluoy lang gyud ko ba kay gawas na tiguang na. Kaila ra sad nato. Suod pa gyud. Tomas. Ayaw na tugos pa ha. Di na lagi dong, di na lagi ko mo usab. Sa paglili nimo ni Tomas, nagtalikod si Parts Greta o nagtakilid? Kuanong nag-atubang gid sa nako dong. Ay basta lagi. Kita gid tanan. Ngisi lang ra ba ay? Kapakon ti kanoon. Tanay Parts JR. Ato na ta. Biyaan ta ni siya. Sige, Noy. Alis kami si Parts Greta. Sige dong. Sakitas ko sa madoy. Nagmulngul tayo. Tana Parts. Okay. Sige, Noy Tomas. Balik kami ugma. Tana dayon Parts. Noy, ato na mi. Sige kita. Anong balik-balik ugma ha. Balik ka na naong mo. Biya ka na eh. Tana Parts. Kala suko kita na ko dahil. Kung dili na guys sila mo balik din eh. Dili sila makamahin ako. Kaya nakatampo na kog dako aron makapatay sa mga taong gitalagutan ni JR. Salamat sa Diyos ka na balik ka nga waitat sa anak. Sa ako lang gikaingaw na sila mamatay dili ako. Ug napatay mo na ba ang amahan ni Elena? Ha, anak? Wa pa. Apandakan siya mga sakop sa sindikato nga ako napatay. Kami si Noy Tomasog si Parts Greta. Muragbuhat sa ingon. Tulog yapon kami nagpinusilay sa mga kaaway. Kaya dito naman sila si Parts Greta pag-abot na ko. Anak, husto na lang katong gibuhat mo. Hunungan na lang kini. O si Manolo, pasagdi na lang siya, anak. Isumbong lang siya ni Elena. Aron si Elena na ang bahala sa iyang amahan. Dili, Nay. Unya na kumahunong. Kung mapatay ko na agta ng mga tao nga may responsable sa kamatayon sa kong mga kaliwat. Pues, sila man kaha ang imong tumong. Nganong iangin pa man nimo ang ubang tao? Why sa nimo kalandag ka mga tao nga inyong gipamatay? Kana kay mga sakop sila ni Manolo Risgonya. Pues mga sagbot sab sila sa katilingban. Busa angay la silang puuhon aron dili sila makahimog akong kadao sa katawhan. Uloy na himo ang mga pulis sa paghipos nila. Ako hipos nilang tanan. JR. Huwag di mga orasa. Naibaw na sa Manolo Risgonya. Siya naitabo sa mga sakop. Taugan ko siya kamdayon. Mau ba, Sir Brando? Mau ba, Sir Brando? Mau ka na bitay, butod. Ugma. Kung madayon ang pagpamahay ni JR, alerto na yun ang tanang pwersa na to anang higayon na. Pat yun pas JR. Bisag kinsa pa'y makakita. Ha? Bisag ang yang anak pa na? Pat yun na to? Oh. Okay.
Kay mo'y gusto sa Big Boss nga mamatay na si JR. Kwarta! Kini, kwarta na ni. Ako'y patay niya. Aron ako'y makaangkon sa ganti nga 1 milyon. Dako na kasi kadaot nga nahimo sa atong grupo. Busa kinahanglang mapapas na gid siya ning kalibutan na. Tikit ko makatuog. To aras animal nga JR nga akong una-una. Agad akong cellphone. Kinsa man kanina nawag. Pingalay ko si Elena. Dili kini si Elena. Number man eh. Hello? Kinsa ni? Kumusta ka na, Daddy Manolo? Naibaw ka na ba sa nitabo nga kamatay sa dagan nimong mga batos? Ako kini, Daddy. Si JR Resuelo. Hayop ka! Pakita na ko pag-usab! Kay ako ang mangunay sa pagpatay nimo. Pakita na ko, Manuel Resuelo Jr. Magpasalamat ka, Daddy. Kaysa dihang, nagkatubang ta sa inyong panimay, nagkapugong pa ko sa kagalingon sa pagpatay ninyong duhang itong dibonyong pulis. Kapilas magmasakir sa akong pamilya. Hasta ko, animal. Dako ang akong pagmahay, nganungwa ka nalang namupat siya. Di ang biyari kasabay. Ayaw ka bala ka. Magkita rin hapon kita pag-usab, Daddy. Kaya ikaw nagsunod akong target o ka ng pulis nga akong patyon. Ugma, ari sabay, animal. Gingnan ko kato si Elena. Nga ugma, papamayon ka niya. Ari dayon, kaya naginaminam na kung mupatay ni mo. Mao ba? Gusto ka na nga matapos ng atong away o mga lawa? Oh my God. Tapuson na nato kini og mga adlaw. Paabuton ko ikaw ugma, bisan unsang orasa. Hello? Hello? Ayaw nag-i-off ang imong cellphone, animal! Tanahon tang imong abilidad, JR Resuelo. Paabuton ko ang imong pagpakita na ko pag-usab. Nay. Di ko musugot mo adto ka, JR. Siguradong daghang mga tao niya nga mag-atang nimo aron patyon ka. Ayaw pag-adto sa ila ugma. Gibuguan lagi siya nako. Swerte lang siya nga nakapugong pagkuhan dito higayon na. Sa din nagkatubang mi. JR. Idili ka man yun magpapugong sa gipanganti mong panimbaos. Diretsuhan na lang og rumbo ang mga tagsaha sa imong pamilya. Ayaw na lang og iangin ang way labot. Unay, gikan karon. Sila na ang akong hantingon. Unsa? Daghang mga pulis ang niya nga nangita kan JR? O, Parts. Lihay lang una ako dito sa bahay kay ang dako nila ang langkuyog. Katong SPO4 Brando Rigodon. Ano ilang magipangita si Parts JR? But lang. Investigaron tingali. Naibaw na tingali sila. Bahin sa nahitabo sa hideout sa Big Boss. Nga among gisong gabi eh. Di naghan kayo ang mga bato sa Big Boss nga among napatay. Parts, kung tinuod pa ang iyong gisulti, ano mo lagi ma-bulgar sa karighanan? Ha? Huwag ganit gid mapatik sa lokal nga pamantalaan sa tunapit. Kana tungod kay mabulilyaso tingali ang sindikato kung mabulgar ang nahitabo. Gihilom lang tingali nila og lubong ang tanan namong napatay. Mawa man sa tuy mga address. Kining Parts kita. Tinuod gyud ang katap ni JR. Nang dako sa sindikato, mo ang utos papatay si makaliwat. Mo kaniyang gisulti nako baguhay lang. Nasuta na gyud kuno niya nga ang Big Boss mao ang utok sa pagmasakir. Mga kaigsuunan, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pa mga sumpay na itong suhilanon na ugkat nga kasila. Tagsulat, J. Badayos, ubos sa direksyon ni Ray Bures. Musika gipao ni Joel Binsi, soundman Ricky Porsuilo Garing. Audio editor,
Rani Abdul Rashid Budumo, dalit sa RMN Production Center. Tatak. Kung mo to ka listeners, ang part 4 sa naugkat nga kasilag. Part 4 ba ito mga ka-listeners? Mura pag nakalimot na yun pag mga ka-listeners. Ay! Lagi. Ano sa'yo, part 4 na mga ka-listeners, no? So, naunsa na ba rin? Humanan yung pamino, pero ako nalimot ko. So, mo to mga ka-listeners, no? Ang part 4, no? Kay, kanakuan. Ang sunod ito, ang katungkuan ng drama nga tindahan pagkupungko na po, no? So, akong tanawang ko na biyo, part 4 bagyod kay naikog mo sa tingma, sige kalimot, ane? Bayo! Kalimot sa kanang kuan atong gi-upload ba? May pagkalintano na gina, kay daghag yun na nga, unsay isunod nga i-edit, no? Ayan, sakto gina yan, no? So, ito ang part 4 mga ka-listeners, no? Napaminunan nyo ang part 4 karon. So, ang tindahan kung kupungko nasa lang ako ang i-edit. Okay? Thank you so much mga ka-listeners for watching. O balik ko na ko, shout out ni Ma'am Life Journey. Daghang kayong salamat o God bless. Ni Ma'am Disole, daghang kayong salamat o God bless ko ni Ma'am. Ni Ma'am Grace Blanca Flor o ni SPG Super Pop Girls, daghang kayong salamat o God bless ni mo Ma'am. O kaninyong tanan mga ka-listeners, thank you so much for watching o God bless natong tanan.